sa Ruiz Glass and Aluminum Supply. Ruiz Glass and Aluminum Supply. Barato na, di kalidad pa. Sumbunganan sa katawhan, sibiyaan ang balanse ug patas. Way kidapigan, apan sa kabaturan, may panindugan. Mga hiwi nga pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Sumbunganan sa katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbunganan sa katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang sa sumbunganan sa katawhan. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. Isyo og komentaryo, DJ Carlo. DJ Carlo. Sumbunganan sa katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Atong oras mga higala, alas 11:27 sa kamuntuhon. Welcome sa ato nga programa Sumbunganan sa Katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Dahil lamang sa sibiyan ng balansi ug patas, Power 102.1 DYRY RFM. Una sa tanan mga pinangatik paminaw, ato nga pagpangay katahuran sa ato nga station CEO Sir Burley Ruiz, Station Manager Ma'am Linda, to Assistant Station Manager Sir J. France, ato mga Ruiz Brothers, DJs and staff, sa tuang mga suking tigpaminaw, kauban ako si Vince, kauban sa nako si Kem, kini si Carlo. Welcome sa ito nga programa, Sumbunganan sa Katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Mga hiwi ka pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dihi lamang sa Sumbunganan sa Katawhan. Adlaw nga Lunes mga higala, Agosto 10, tuig 2020. Ubay-ubay ang atuang nga mga paghahisgutan ron mga pinangatig paminaw. Maayo nga kabutagon sa atuang mga kaigsunan diha sa may Barangay Abis. Labi na sad sa may manlingay, salamat sa pagsunod sa atuang programa. Atuang update sa atuang confirmed cases sa tibuok Pilipinas mga higala. Mikabat na sa 26,885 ang apektado sa maong COVID-19. May nangamatay nga 2,209 o mga may 117 ka mga persona ang nakarecover sa maong nga sakit. Sumbunganan sa katawhan. Ato ang programa mga pinangatig paminaw gitod kaninyo sa Ruiz Print Shop alang sa inyong tarpaulin printing, photo developing, photocopy, reso, document printing, sticker, rush ID, valid ID, t-shirt printing, bookbinding, lamination, temporary plate numbers, lapida, available diri sa ato ang Ruiz Print Shop. And also ato nga programa mga higala gitod kaninyo sa Ruiz Enterprises. Na itong mga klase-klaseng mga tiles, mga hardwares, electrical supplies, school supplies, construction materials, available diri sa ato ang Ruiz Enterprises. Makita lamang diri sa may poblasyon Mabinay. Live ta mga pinangatig paminaw sa ato ang Facebook account DYRFM Mabinay DYRY, and also pwede ta ninyo ma-view mga pinangatig paminaw sa ato ang Power 102.1 RFM Facebook page and diresad sa ato ang Sumbunganan sa Katawhan Facebook account, and also live data Kim no sa ato ang YouTube channel mga higala. Sumayong pagpaminaw no, happy viewing nila ni Ma'am Cheche Pakultad diha sa may Barangay Napasuan, and also ni Sir Jojo mayo nga muntog sa ato mga kaigsunan diha sa may Napasuan, may kamuntuhan kaninyo. Sumbunganan sa Katawhan. Happy watching there, Carl, sa itong mga kung ano, sunod sa itong Facebook page na to karon, Carl.
sila ni Jurian Abrasado Cadelinia, sila ni Annalyn Villarta sa Tingasin, Amy Bulhano Ibrasyon, and sila po ni Beraflor Moiba Tisura Cadalzong. Watching sila karon. And happy birthday ko no, Carl. Wow. Daga mga greetings na to sila Che Martinez, Donna H. Balderas, ni Jesime Torres Caceres, si Che Facultad Kathleen Bod, and nag-greet ba sila, Carl, nga happy birthday ka na. Daghang salamat no sa mga greetings ninyo, mga kalipay, mga higala nga daghan day ang nagpaabot sa maong greetings. And para sa tanan, birthday ron ni Erwin Tolfo, mga pinangatig paminaw. Erwin Tolfo, and also ni Kuansad, birthday sad ni Rapi Tolfo, Arnie Tebes. Ni Erwin Tolpo, ni Arnie Tebes, o ikaw pod. Parehamig birthday mga higala. Kanya ako ang nasumada mga higala. Ako ra may pobre. Botake. Muna nga dagko kay silang hikay mga higala. Congressman Arnie Tebes na sa pa-premyo nga Wigo. Toyota Wigo. Onya si Erwin Tolfo mga higala, nagpakaon sila. Nya ka Rapi Carlo way kaon. Pero natay pa-premyo nga load. O kinsay pinakanindo't mugaray og mga pulong nga pag pagtimbaya. Ayaw na. Kinsay may pagkahanay ba ang mga kuan? Pagkagaray. Ayaw na nga mensahe. Ayaw na. Load 100. Ay maulaw ta. Importante mga higala nga nagpaabot sila Benz ato kalipay nga bisan sa kapobrehon nato mga higala. Nagyapon sila nagpadangat kay nya dato ta sa mga higala, mga pinangga. Hoy, gitimbaya day kang mayin happy birthday ka no, Carl. And pasalamatan din nato to, Carl, no? Katong kinsa tay pangalan nato day? Katong kuno, kapadala diri og manok gani, Carl. Sila ni Ma'am Grace, daghang salamat no. The rest sa ilaha nga mga kauban diha among kinasingkasing nga pagpasalamat. Makatilaw ni kitagkuan na ni Vince. Bisaya nga manok mga higala. Daghang king salamat. Labi na sa akong nanay diha, di lang nako i-mention niya ang pangalan. Pero nay, maabot ta gid ang panahon nay nga kaning atoa nga lugar wala na tay angay kahadlokan. Wala tao nang hadlok ni mga tao manghatag nato, no? Kay kuan man god mga higala. Ni hatag po nako dito nga di ra siya pa-mention kay basig initan pud siya. Gianad ta diri mga pinangatik paminaw nga dumtan ta ba by the time nga motingog ta ug unsa ito nakita nga diferensya. So napoy katugan ni padulong election, Carl. Na na-appeal sila sa picture kanay pagbisita sa Lucky 7. Ginitan din sila. Gabi ano? Ay lang gihimo, ana lang sila kuno ni butar. Sabi no. Manay gigon taon pagkaluoy sa mga kuan ning taon mga katawhan. Mo na nga kuan, mao na nga nahimo na ta muratag semi-komunista na diri mga higala. Ya matod pa bitaw ni Bossing Carl nga mo ba kuno nay komunista mga higala nga kita kuno diri nga og na komunista pa kuno diri Benz. Nganong nakasibya pa mo kuno ta diri. Pero lagi pero muna gyud kuan. Pero atong laro nga atong na-experiencean. Ato i-play para nga makadungog sila, di ba? Gi kuan man ni Kuya Ed mga pinangantig paminaw yahapon nga yabang nga gi-relay bang statement sa tuwa nga pinalangga nga opisyal nga kabahin aning sa communism. So karon taon ato na nga iskutan mga pinangantig paminaw. Dayong atong pasalamatan. Happy birthday ni Carl ni Eusebia Mapa pod. Ika 59th birthday niya, Carl, giting sa iya nga gikan sa iyang pamilya. Happy birthday. Balikan lang nato to si Kuya Ed mga higala no kay mas importante man ni mga tao nga ato ipang-greet kumparaan ni mga tawhana. Sumbungan sa katawan. Itimbaya po day kag happy birthday, Carl, gikan sa mga Lambating family, labi na gikan ni Ma'am Elma Lambating ug sa iyang pamilya, Ma'am Maria Remedios, iyang bana og sa tanan nga mga Lambating. May nga pagpaminaw niyo din ha. Salamat kayo, Ma'am. Unya kaning mga ilang dispensa sa mga kaigsunan nato no nga kami wala gid mi hikay kay kaning lesson mangutas panginabuhi. Unya kaning atoa nga mga tinigo mga higala igo po taon nato na nga mga ilang dispensa nga di kita kay bitar kay ba og tuyoon ta nato gyud tag makahatag ta sa gamay na lang panihapon pero matay gusto kayo na nga
mga ilamig dispensa pero mong kinasing-kasing nga pagpaabot. Pagpasalamat sa inyo tungod nga po pagpaabot sa greatest ninyo. bawal mo po ang kining kuandron, kining crowd. Bisag Social distancing mga higala. Benz. So, ug mahimo pag ihawra mo manok sa inyo hang mga balay din ha. Kiluha ra ninyo og pilay charges, pangayuan ra ninyo ang refund din ni Carlo. Man, anya Patay gyud. lagi ako binan natandi mga higala, ako natandi ba Arne Tebes. Grabing hikay. Erwin Tulfo. Anya ako. Dugngan dai mo birthday no. Kisay kadungan akong birthday siguro nga mga bigatin. Nang ikaw minsan kay bigatin nga kuan birthday. Oo. Baka pareha man mo birthday ni Bossing? Yara ba itong giawhag Vince nga dili ko na papaliton sa imong produkto? Tarong ba dahil na klaseng opisyal? Minal dito, manabis nga mutabang sila nga mo. Tarong ba dahil, Kim? Maka-generate og income og trabaho sa mga tao. Iyahan naman o awhagon. Nga dili papaliton? Ang pagpait pa igid kay Carl. Dili lang kayo sa pagpangawhag lang Vince nga dili papaliton. Nang hulga pa gyud. Ang panalit nang mupalit gani ka ng produkto ni Vince. Apilon ka og kiha. Asa? Wa ko kubantay na ni palit papiluki ha? Onlain ba binay? Tawa. Murag dili Marcialo. Sobra po mas Marcialo ato na eksperyensyahan din eh. Sobra. Ug mo na mahatagan pa rin chance sa usa ka toy wa na kita. Man. Humantikaan kita man sigla hipusanay kita bag. Imagine mo ha. Imagine mo ha. Gayas mo tag tubig. Supposed to be, ilahang tubagon ang tubig kung wala magidagway sila ay kinalaman ba? Dili sila, wala nila gisabotage ba ang tubig, di ba, Kem? Supposed to be. Itubag man sila kanya ha? Lahi po ito ilang tubag. Pero layo po tinoon. Hindi man mao. Sibaw kayong tubag. Pero bilib kong karinig niya sa iya mga interview. Kung unsa man ka rin RFM ni or JFM? Ano? Iya magi corner og pangutana noon si manager. Mosugot kay madili human ato programa ha. Katos rin ni katilaw ginoon tog tulisok. Narabay kasi kasig si Katrine nga kuan ba kanang tarong. Dali mo iyang corner og pangutana nga iya gyung ipagawas nga kuan ug tinuod ba gyud nga nailibre ang bais. Kapuliki intawag tubag si kuan oy manager. Himo ni manager libog mo gid siya kay naman libre. Wala lang niya gisugid nga naay tubod nga wala gihatag sa Ciudad Baez ngadto sa Water District. Libog siya kay gusto na korneron nga mogawa sa baba ni manager nga wala gabayad ang Baez Water District ngadto sa libre man tinuod. Basta na lang dili nga nalibog si manager og tubag intawon. Biha no? In protection sa kuan kay og moingon po siya libre tinuod madaot pud ang mabinay nga nagbayad og 2.1 million so nabutang sa alanganin sunod ka rin ay pangutanag ingon ato gibutang nimo sa alanganin si manager imbes nga gibayran ka para pagprotektar ani mga tawhana imong gibutang sa alanganin ang sitwasyon nataw nahimo siyang bakakon mga taga-Baez nga naminaw ron nga nakabalong libre ang syudad akin ng City Hall Public Market Hospital kay naay tubod nga tangke o konsor sa tubig nga wala nila gihatag sa Baez Water District so libre to siya alang maningil ang Baez Water District ato nga wa man giturn over ngadto nila mutong nalibog si manager ug tubag ato nga moingon siya libre unya gipangutana naman pod niya nga unsa ka tinuod nga nagbayad og 2.1 million ang atong lungsod ngadto sa Baez Water District. Diyos, pagkalisudag Diyos mo pangutana ka rin eh. Ibang utana niya? Mangutana niya? Diyos. Ito ka rin din na rin yung kasi gihapon nga FM ba? Muna kinanglan jud ka namo. Kinanglan jud ka namo. Kinanglan jud ka. Katong nga mga pangutana is very strong question. That cannot be answered in an easy way. Sakto. Muna rin eh. Di ginamo
wala Wag uning yun nawadag paglaom na mabalik ka na mo. Tinood. Kay imuhag yung napatuna-tuna si manager og tubag. Tinod. Kabiliban ako sa pagutara ginoon na tuna-tuna gyud taon si manager. Mayo nga diskarte niya. Karon mga higala, gapabula si Kuya Ed nga kuan pabula siya nga mutubag daw si Busing. Anunsyo siya mga higala. Anunsyo niya. Yang anunsyo Vince. Minawa Vince. Sa dili madugay mga alas 9, tune in kita diri sa JFM 89.7. Alas 9. So meaning, wa pa alas 9. So, Kay magapahigayon pod og pagtubag ang atong Honorable Vice Mayor Ernie Janggoy regarding anang issue sa water district. Nag alas 9 na lang. Pag alas 9, ang hitabo, wala man. Wala man. Matuha ang amo. Giusbahan na po niya, Benz. Giusbahan na po niya. Tawag ko kamo ang mga alas 9. Balik na po sa alas 9. Tingog ang atong Honorable Vice Mayor Ernie Janggoy para matubag pod ang issue sa water district. Unya, pag alas 9 na yun, Kim, wala man mo nga. Gi-Indian ka do. Pero nakatlawa? Atong siya sa simana. Asa si Mana? Kay karon tingog man. Hindi makita, di mo? Nga, katapusan ka sa mado. Katapusan nga, ikaw nga trabahante niya, gi-Indian ka? Pagkapaitan mo may gala. Bisag ako, di ko motongha oy lusuda kay tubagon ng isyu sa Giinjan? tubig. Oo. Giinjan? Balik-balik ng tubag man ganiha Carl ug naka-record mo ato. Wala ko ka Wala dungog. mo ka dungog. Ano yung tubag? Amora pag gihapon sulod gawas. Ano yung tubag? Kabayan. Karon ni angko na siya nga na ay 1 million kwarta ang mga pawasiko. Ni angko Wala, na pud siya wala, atong asa- last na bankrupt. In Oh. fairness pod sa mga kuan, mga professional na dili na mailad. Tunod. Anak ko na siya nga dili ko na mailad ng mga kuan. Sila gyud mismo ang ni turnover ana sa water district. So, dinay na po siya. Dinay na pod siya. Biya, no? Ya asa man na mo yun, Vince, nga siya na po siya yung ipalabas, Vince, nga ang pawasiko mismo mo oy ilang kabubuton kabubuton na po kuno nila ni turnover. Nya dili na mailad mga professional na. Wala kay nisulti man dito ang kuan, nisulti man ang pawasiko Mukha na, mismo kung nga. bawas sulod, kung Galagot gani sila mismo kay nanay resolution number 22. Unya aside pa na Carl, gihatagan pag sila isulti man to kuan Carl no sa katong sa minutes gani. Nga gihatagan sila og kondisyones mga higala nga og pananglitan og dili i-turnover sa pawasiko ngadto sa Baez Water District Carl. First ilaha magtukod ang munisipalidad na to og laing entity para nga mahimong competition niya Carl. At the same time og dili nila i-turnover mga higala kay wala sila ICC, dili ipagamit ang Mabinay Spring. So asa magdapita ana ron nga kinabubuton ato nga gi-blackmail man niya. Kumbaga hulga ba? Hulga na Hulga, mga gala. Kanang hulgaon ka ba nga dili nimo na yatag, di po na pagamit ng tubig. Dili nimo yatag, kompetensyaan kanamo. So unsa may option sa kuana na sa pawasiko. Kita mo na pagkabakakon gyud eh. Di ano ni Kimo? Dili nimo matuis ang part na sa history mga higala. Mo gina. Nahitabo na siya. Bisag unsaon nimo tuis, gawas na lang sa mga alipores. Wa naman gitoy mga utok mga higala, di naman nato na matuis paluon nimo na mga higala. Musugot kay madili, mutingog man na kay bakante man na. Sumbunganan sa katawan. So wala tay mahimuan na nila. Pero sa atong mga kaigsunan nga mga smart nga mga tao, dili nimo matuis og unsay panghitabo. Bisag unsa og deny ni Bossing, apil gid siya sa sabotahe. Sumbunganan sa Siya gyud mo Siya may utok gyud. Siya yung mastermind. Bisag unsaon nimo bali-bali ang history Vince. Siya mo yung mastermind. Only lang mo deny siya kay ngano man. Dili man siya gusto nga ang tao dili ganahan niya, gusto mo siya maganahan niya. Ako rang gikitingad ba kay ilahang gi-transfer nga to sa Baez Water District nya statement ni manager ganiha siya wala na tay kabalakan kay ang water district kumpara ni Moscow mas maayo ang water district kay naatay makinahanglan ta og kanang kining mga prosuporta pwede man takalon sa luwa
Ana siya ganiha. Dili na ang pawasiko kuno dili kuno mo na siyang hinay kuno ang serbisyo sa pawasiko. Mo na daghan kuno ga-support sa kuan water district kay napailalom yung kuno sa luwa. So naay posibilidad nga gilo nila sa luwa pero kumusta din ha nganong wala may development? Under the law mga higala, pwede man ka-create ang Mabinay o Mabinay Water District. Para sa Kabangkalan God, di ba? Kabangkalan Water District. Ano naka-create man ang Bais mismo? Nga na sila Bais Water District. Anong Dumaguete? Na sila Dumaguete Water District. What if ang Pawasiko, Carl, giilisan na lang o kuan? Mabinay Water District. Supposedly, Mabinay Water District. Mao. Pero lahi man ang intensyon God sa aning nga sitwasyon Kim, kay gusto sa opisyal nga ang yang ginansya dili mabalance taga Mabinay. So hapiton ra niyas Bais. Sumbungan sa katawan. Lahi maguna pagbalhin nga na kay intensyon Kim. So bisan unsaon yang deny mga higala, mao na nga ang yang buhaton Vince is iyaha nga i-destabilize ang ato ang pag-ere. So unsa in what way nga ma-destabilize niya? Kasuhan ta niya parang mahilom ta. Kabalo man siyang pobrita, so mahinayak kita gasto mga higala para makatubag ta niya Kim. Ikaduha mga pinangatig paminaw kanang pangpanghulga niya nato. Mo na the way. Aside pagpud ana mga higala, mag-fabricate siya mga istorya against nato. For example, istorya pud siya kabahin aning kuan Vince. Kani bang nakunoy driver na mo sa una, nga gisupplyan niya na ay kontraktor nga gisupplyan namo og 50 ka kabilya o nya 20 ra daw ka kabilya among gihatag. Kung imong kuagbasi mga pinangatig paminaw kaning iyahang strategy iyan na ning gi-apply sa una pa nga tirada. Katong atoa nga Copras Beans nga maingon nga kulang og 1 ka kilo dayong tungas kilo modol-dool para modol-dool tinuod iyan na pong gitungas kilo. O niya, tanaw niya nga, dili man, ineffective man, wala man mukagat ang tao. Kaya nasayod man tao. Nasayod man ang tao nga kita, dili ta manglupig og tao. Sayod po ng tao nga, kung muginan siya madagoy, ta ginagmay lang. Pero nasayod po ng tao, Carl, nga ang ato mismong timbangan diha, Carl, espada na. So, man yung paglimbong ang espada? Di mo na palimbungan. Kaya wala kay imuha nga maliso na. Wala. Espada man na siya. So, atong dipita, tanaw niya nga ineffective man, wala may epekto. So karon tirada na po dyan sa among hardware. So expected na ni mga higala nga human sa hardware na mo, I guess ang print shop na po tirahon na po niya ani. Mangita na siya sa dipita nga makalusot gud ba? Makadaot siya nato ba? Tanawa mga higala, nagisgot ta kabahig tubig. O sa may statement nato before sa tubig. Tag ano nato human aning atong hisgutan kabayag tubig, ang ilaha nga interpretation ani gidaot sila. Sakto ba Kem? Gidaot ko, gidaot si Pinalangga kay lagi maayo siya kunuhay. Unya gidaot daw siya. Pero tan-aw niya parang dili pud siya ingon nga insakto nga tuwa nga mga kuan Kem gi-project nga mo iya nga tubag. So ilang gilain og term range. Giling la. Sumbungan sa katawan. Pero kanang hingla og daot mga higala synonyms na sila. Parihara na siyang tumong, parihara ba og giluba. Pero wala gi-term nga giluba, ang gamit gidunggab. So sakto may mga pinangatig paminaw no. Nga ang yang giingon giling la ang tawo para nga madaot siya. Sumbungan sa katawan. So padayon sa ato ang mga greetings mga higala no. Pasudlan niya itong ato ang bisita kay nata ito ang ipanawagan Vince kay nawala kuno nga tagalumbangan Vince. Ato niya pasudlon dahil pasulod. Greet na ko ang ako ang anak nga si Gabriel Marcelino nga nag-birthday karong adlaw. Wow. Don Gabriel mayo nga happy birthday nimo ha. Ika 21 year ron mga higala. And also, happy birthday. Salamat kayo no ni Jerry and Mamilia Marcelino sa may Sitio Ganas, Barangay Tara. Mayang pagpaminaw po nila ni Mayros, nila ni Elmer Olpos, no? Isa lang anak no ni Ellen Rose o sa nila LD Olpos, Rosina Olpos, Rina Jen, no? Elizer Marian,
Diya sa may barangay Banban karon Carl, minaw sila karon nato. Napo diri greetings ni Carlo. Hello, good morning. Happy birthday DJ Carl. Mahal na mahal ka namo. Gikan kini ni Marisa Evangelista and family. Salamat, diri sa may double line Butong Lumbangan. Wow, salamat no sa mga Evangelista family. Ni Ma'am Eusebia Mapa, happy birthday nila ni inoso ni Dong Gabriel Marcelino. Happy birthday kaninyo. Sa tanan nga nag-birthday karon, happy birthday. So happy viewing kayo, no? Salamat ni Sir Robert Bravo, Master. Dengan salamat. Dila ni Ma'am Master Robert, Cherry Ilyama, happy watching. Elia Irish Sobiati ni Evelyn Ilima, Marilyn Cadalio Mamar, may muto ni mo Ma'am Stephen Enquilino ni Judilo. Happy watching sa tuang programa. Sir Toto Escudero, sir, may muto ni mo sir. Michael Kiliopi ni May John Cacho Tagakay ni Jam Jam. Happy watching. Ashley Pilayo Pata. And also diya sa may purok dos na pasuan nga always yun nga kasunod sa ato nga programa, may nga pagpaminaw din gitimbaya kanila Carlog. Happy birthday, more birthdays and blessings to come. God bless. Og yang gitimbaya ang mga Vilio family usab. So may nga pagpaminaw niyang tanan diya. Happy listening ni Atibing Ampil diya sa may Lumbangan. And happy watching Carl. Donna H. Baldera, Jessamay Torres Caceres, Che Facultad Candy, Maday Romana, and Fe Caceres, no? And also ni Dodoy Romano, Genevieve Nilama Atiko, o ni Algen Ginabe Basoy. And watching po dito lang cards, la Christy Jane Iladora Mabotal, Brasaldo Aboy Jelihis, Fritzy Pengito Balsamopod, la Rain Lalab, Mare Maday Romano, si Che Facultad Catley, Mike Trinidad, maybe Alinyabo. Daghanang naglantaw na to karon Vince. La Mike Trinidad, Rian Cadilinia Olores, ni Jedilo Aquino pa doon, si Marilyn Cadalio, and ni Marie Chris Alfonso. Master Robert, may paglantaw sa to ang live karon. And I mensahe po din ni Maayong Mundo, Sir Carl. Happy birthday. We wish you nothing but the best. Wow. Good health always, Sir Carl. God bless you and your family. Wow, salamat. Mangutan na lang ko, Sir Carl, og ang kanang release sa UCT, katuban ng UCT sa mga 4-piece members, kanus amampod na, Sir Carl. Actually, no, ang UCT yun, para matanas 4-piece yun game. Pero gilahi lang siya mga igala pag implement na game. Kaya gihatag lang sa dili 4-piece. So, wala UCT ang 4-piece pagkakaroon. Ang UCT siya gihatag katong mga non-4-piece game member para nga maka-benefits po taon sila sa ginagmay nga tabang sa gikan sa national. So karon nga Agosto, by tomorrow na day, no? Unya mayong greetings sa ino sa mga gwapa o mga gwapong mga maestra o maestro sa Mandingay High School. Ma'am Rose Melinda Jorico, Ma'am Shia Marie Kitani, Ma'am Gwen Barrera, Ma'am Orsi Bailoses, ni Ma'am Christy Narciso, Ma'am Jaquilo Libradilla Janine, ni Ma'am Janine, Ma'am Batiloy, Sir Japet, Sir Rebelo Francisco, Sir Richard Lado, si Frank Jason Lopez, and also ni Inday Chanilin Esconde Gikan, and also ni Sir Mark Vendiola. Then naay panawagan ni Ricard, DJ Goodnon, ako gipanawagan ang membro sa Sitio Tabuay Irrigators Association Incorporated. Aduna kita meeting karong August 12, ang oras 1:00 sa hapon adto sa office sa Kambagahan proper, no, ang nagpaybalo ang presidente, no, Nido Cabanag. Daghang salamat. So payon ta mo padayon sa tuang programa Vince at tuang mga issues mga igala, no? Ato asa nga tubangon si Madam Tagalumbangan kay importante gini kay iyang nga pagbisita diri. Nanay, maayo nga mundo nimo nanay. My pod. Oo. Arita sa may mic dapit nanay ha. Oo, sige. Kisay pangalan gani nato nay? Ako Josephine Abersaldo Amada. Oo, unya nabisita si nanay diri mga igala. Kay lagi ang iyaha nga bata ni lakaw kaganinang kadlawon. Sakto ba nay? Oo. Oo, unya
Kisi pangalan sa imo nga bata, nay? Ang tinuod yun yung pangalan ni Rosalie Abersaldo Amada. Rosalie. Oo, Abersaldo man ako. Ako So, bana Amada. Asa dapit sa lumbangan Changi. ninyo, nay? Sa Changi. Silingan yung Junior Felix ba? Bumidiano. Bumidiano. Oo. Katong sulod lon dito. Oo, nara atong sulod radyo pagsulod sa kaliko. Unya, mga pinangantig paminaw, ang anak ni nanay is na siya'y gamayang diferensya sa panguna Ikan mo kutog Mandaluyong, sir. Mandaluyong. Unya, dalaga ni siya. Oo. Nara siya pirmi nagpuyo sa ilahang panimalay ni nanay. Wala damhang gani ng kadlawon. Mga usa-usa hato, nay. Mga alas 5 dyan kay alas 4:40. Alas 5. Pakon ko. Oo. Napaman siya. Alas 5 dyan si Larga. Oh, sa hitsura to ni kuanay. Kuan na siya tato des abaga. Nay tato sa abaga. Oo, ane dayong kuan kaning Taas yang buhok. taas yung yung mabaatan kulong. Mabaatan. Oo, nya ang yang subak ko kabaro ko siya sa hina. Oo. Ang yang sinilas blue. Blue Nya, ang sinilas. Oo, dabit-bit ra siya habol. Habol. Oo. So gadala to siya habol. Gadala nga habol po niya nga ano sa kusarina ba. Dahil man siya to kay Bugnaw. Oo. Dalara ko noon, yung taong silingan nga. Ya, to ako dito, yung anak ya, mong ginagawa dito sa Panjabo na angaton sa simbas katoliko. Simbahan sa Katoliko. Naglakaw siya, nay. Naglakaw ra. Oh, so meaning na taga Panyabunan ani nakakita. Oo. So malihog tanong basi na taga Panyabunan nato nakakita. Kuan kining basi makontak ninyo ato ang call line para nga matagaan nato ang tawag pagtagad si nanay. Anya makitaan mo nato na si Rosalie kay Alias ra to siya Ros Robles. Mo na iya Ros Robles alias to siya di Manila. Oo. Dito Mandaluyong. No. Hindi na ito makita mga higala ang gugma sa usa ka ginikanan gin sa kainahan bisag unsay apan sa usa ka anak mga higala baliwala na sa usa ka inahan bulungon nga bulungon gyud niya Gani ingon ana ang gugma sa usa ka inahan. Ato'y manawagan na to, Carl, nga sa mga nakakaplag ato karon mga higala o nakita ninyo ang maong persona no nga ato ang gibulong dere. Pwede mo makatawag sa ato ang call line na to 0967-694-9747 sa makausap pa 0967-694-9747. So palihog lamang tawag sa to ang call line if ever nakakita mo o nakabantay mo sa maong gibulong na to no ipangita na to dire nga persona. No, pwede sa nila ma-text game kung wala pwede mo load. No. I-text lang ato nga text line kay kami may mutawag para Pwede. atong makita gyud sa May mo ma-intercept na to siya mga higala sa iyang paglakaw karon since wala man ni siya direksyon o asan ni siya. So atong tabangan mga higala nga makaplaga na to atong mauli ni nanay ang iyang anak niya. Unsa orsaha siya ni Agi nga naa sa Pandanon, asa Panyabunan. Oo. Sa estimate nimo. Alin ta sa nay ha? Biking sila baga bike So ba? meaning na nag-bike, mga nag-biking. Oo. Ilang gihinagbo sa angaton. Oo. Angaton. No. Ang akong kuan basic na mga usaw-usahan mo nagastoryahan nay ato nay. Ato nag-biking. Wala pa alas City. Wala pa Alas City. Oo. So mga nakita nila to mga alas 6 kapin. Anak jud agwan sir. Oo. So karong mga orasaha Taas na gyud. taas na gyud. So far mga pinangatig paminaw ato ang gitawagan ang pulis sa Bae Scheme and wala pa pud sila nadawat nga report nga naay nasa laag dito o naay sila nakitaan nga kuan kaning usa ka persona sama ni Rose nga naglakaw dalag habol. Nay, ang yaha nga buhok kulong pero nay focus kulong jud siya. Gipungos siya, gibaat siya. Gibaat man. Taas yang sinina. Ay yang yaha nga buhok. O taas jutay murag lapaw dire dayong gibaatan. Ang color niya na is morena. Oo, mo puti ito. So morena siya. Gamix ang ito mo puti. Wala si alumni sa yang nawong. Murag na gamay kay nga itong diri, murag man nagdala na si ang tato diri. May tato man diri siya sa abaga. Sa abaga. O si tato niya sa abaga niya nay. Wala ikon kakuan pero na basta na siya tato diri na pus paa. Pero katong paglakaw niya nay, nagdibraso ra siya. Wala man. So napod siya tato sa paa. Oo, makita jud kon mag-short to siya, makita to sa pukas. So nagkuto gamay mailhan mo to. Bas kay gabit-bit og habol na itapak. Sige, so atong giawhag no mga kaigsunan nato nga atong tabangan taon nga para makita taon ni nanay ang yaha nga pinalangga nga anak. Tabandira ko na mo, Ginoo ko. Mo na nga pwede niyo mag-contact ato nga 0975-181-6082.
So pagkakaroon ato asang tawagan si Kapitan Jerry Vargas. Jerry Dukoy. Sorry, Kapitan, sa may Pandanon ha. Panyabunan mo. Lumbangan man sila. Atong unahon sa tawag kay to amas lumbangan nakita. Okay? Sa Panyabunan. Panyabunan. So ato sang tawagan mga pinangati kuminaw si Kapitan Jerry Dukoy kay basin na-report gikan nila. And ato asag gitawagan pud mga pinangati kuminaw mga tuang ato ang kapulisan apan wala pa pud sila nadawat nga report nga naay nakita nga usa ka sama ni Rose. So aning napitan mga higala tungod takon si Kapitan Jerry Dukoy. So ato pong hangyoon ang mga taga-Panyabunan din ha. Basi naman kaigsunan nato diha. Asa ang direksyon sa las nga giadtuan paingon Bagbayawan or paingon og Bais. Kana mo ato ang para nga og nay nakakita basi, no. Para nga mo ma-intercept nato dahil sa Nagbasan or dire ba sa Bulwang. Naa si Kapitan Jerry Vince. Hello Kap, mayo nga mudto nimo Kap. Yes sir, go ahead sir. Si Carlo Denny Kap sa RFM Kap kauban ni Vince ug ni Kim live taron sa ato nga programa. In Kap, nitawag lamin nimo Kap kay basi na kay nadawat diha nga mga reports nga naay nasalaag diha nga babae Kap, medyo may diferensya lang siya sa pangunahuna. Unya na niagi lagi sa inyo nga barangay. Kasi na sir. Si Rosalie Robles alias Ros Robles. Rosalie Amada. Rosalie Amada. Babae ni siya Kap? Alias Ros Mga pila edad ani nay gani nay? Rosalie Amada? Oh, yes Kap. 40 anyos. Amo komantero ang pagkaron sir. Sige Kap, kay kaganina kadlawon nilakaw ni siya sa ilaha. So mga gi-estimate mga alas 5 sa kadlawon unya naglakaw ni Kap. Asa no sir? Taga Lumbangan Kap. Then pa ang direction padulong sa inyo ha. Sa pagidaro na Amada. 40 kapin. Pangidaron 40 kapin. Nasa sa mga 40 kapin Kap. Sige. Basi makuha mo imo mga tano diha Kap in case nga naa sila makita Kap, pwede nga ma-contact pud minimo para nga ato ang tabangan sila na yang inahan. Okay sir. Kapitan Jerry, daghang salamat Kap, mayo nga mudto nimo. Okay sir. Daghang salamat Kap. Sumbunganan sa katawan. Atong tawagan si Kapitan Kuansad. Sa may Bulwang Carl? Sa may Bulwang. Basi na kuan ito. Si Kinsane? Sa kuan. Atong tawagan si Kapitan Dinggal. Basi na may ma-text mga pinangati ko no? Pwede nila i-text Vince o naaman dagway nakita sila mga higala no? Pwede niyo ma-text ato ang text line. Pagumangkon gani ni Nanay Dainas Kapitan Dinggal tag sa iyahang inahan niya. So patabang ta. Kap bason og nakapaminaw karon Kap paki pabantay-bantay sa imo nga mga tano din ha. Yun. Kay basi maglakaw diha maya po si area. Pero wala siya naka-mask, ma'am. Ambot na pwede ka mo kukumas, sir. Kay, no. Ma'am, kung kapag nagdala ba siya mask, kaya ka like color. Okay. Sa pagkakaroon yun, sa mga bus na to, Vince, gibawal man ang so dito siya makasakay. Dito siya kasakay. Na ganito issue kay usa ka bus mga higala. Gibutangan dito, no face. No mask. No ride. So, og basahon nimo, walay nawong. So, bungkag ka imong nawong, pwede ka mo sakay. Atong oras mga higala, alas 12:04 na sa kamutuhon. Gatod kaninyo sa Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyong glass, jealousy glass, sliding windows, sliding doors. Available diri sa ato ang Ruiz Glass and Aluminum Supply. Ruiz Color Roofing para sa inyong mga atop. Available diri mga higala sa Ruiz Color Roofing. Hindi man na ito makontak si Kapitan Jonathan Dinggal. Maybe. Then ato ang wala dagway signal dito napita. Arita sa Pantaw para ako sa pong panawagan no o kinsa tong nakakita text mo ani nga number 0975-181-6082 basig di mo kasulodayon sa ato ang call line
No. So at least nga og mabasa na ko dinhi nga naamoy kuan kay kami mo callback ninyo. Tinuod. Text mo kay ako ga monitor karon sa ato ang text line dinhi. Anytime mo text mo nga naa din ha mo tawag mi ninyo para nga ato ang ma-intercept o kon ma-rescue nato na siya. Bitaw. Sakto na mo Vince, parang base og nanawag mo ron din ha nya kuan. Naman tay mga issue mga higala pero ato sa iyo na ni kay importante kay ni ka nanay. So tawagan mga higala arita liko sa sa Pantaw. Kay matakabalo basin niliko siya sa Pantaw. Dagbasan ato ang tawagan si Kapitan Tata. Marga ilis mag-number goros Kapitan Tata basin ay number to mga kaigsunan pwede niyo ma-text ato ang text line. Sa ato nga makaigsunan din nga nag-standby sa mga kakarsadahan. Ato ang i-describe usab ang iyang sinina nay. No. Sa nina radyo ko sir. Wala ka kabantay sa sinina niya. Dalit lang sige. Ato sa isulod si Kapitan Larry Kap. Mayo nga mudto nimo Kap. Hello? Hello? Hello ma'am. Ayo nga mudto nimo ma'am. Naras Kapitan Larry ma'am? Wala ra basta pa dire. Inday. Oo. Sige Inday, mo tawag na lang unya mi og balik ni Kapitan Larry Day. Na kay number ni Kapitan ani kagawad gani kagawad Jiramil. Inday. Na kay number ni Jiramil. Wala ra ba? So wala day mo kontakanay day og kamo mga opisyal diha day. Sila asi mga tanalan niya mi papa nimo day. Thank you kay day ha. Maimod to nimo day. Sige, maimod to po. Thank you day. Sumbungan sa katawan. So arita sa may Dagbasan. Oo, sa Dagbasan. So ang gino sa kasog na mo'y kuan, may na kay number ni kuan me, Kapitan Dagbasan. Para nga ato makontak si Kapitan Tata Asusena. Arita sa may Lumbangan, basi may nanay info si kuan, si Kapitan Tadidoy mga higala. Moro tao ni Kapitan kunong tigpaminawan na mo mga pinangan tigpaminaw. Na-blatter na ni mo ni ma'am. Wala pa. 24 hours. 24 hours mo. Blatan sa 24 hours. So, kung tawagan si Kapitan Tadidoy, Kap, mayo nga munto nimo Kap. Oo, Kap, bali nitawag minimo ron Kap kay basi nakadungog nakaani nga naay ni inyuha nga sakop diha Kap nga ni lakaw si Rosalie Amada kasi kaila ka ni Kap. Ay, okay. Nakadungog bitaw ko ron sa imuha nga programa kaya kuha merang parente. Oo. Tinod no kay Amano og Amada gamay rag ligas Kap. Kay Jack ra Kap ha. Amano man mama. Oo. Oo. Unya. So wala man sila mo kuha na ako mo pindot diri ganina. Wala na ato dayon na nga mapasunod unta. Oo. Pero sige lang Kap kay amo am gasubay mi Kap para nga mabalan na to bag asan na paingon na si Rose karon. Kay ga-expect mi nga naapagit sa mabinay karon. Sige ra daw kaya ako'y tawag ni Kapitan sa Dagbasan. Sige, alayon mas ko Kap. Mas mayo Kap. Dayon. Ya, Kap, salamat kay ayos pagpaminaw Kap kay murag ikaw nga Kapitan Kap. Kap, murag ikaw ra man kunoy naminaw na mo. Salamat kayo. Kay sige ra kay. Ako malaman kunoy naminaw matuputo nila nya. Gani. Kauot kuno ning arep indiri. Kay wala mi mag-expect Kap nga naay Kapitan maminaw na mo. So, napag-iusa. Salamat kayo. Salamat ka, Kapitan Tadidoy. May moto nimo Kap. May moto nimo diha daw. Salamat Kap. Sumbungan sa katawan. So basi natin itong mga callers no ato sa tagaan og dalan ato ang mga kaigsunan nga naa sila by info basi na sila na kita. So pwede nila matawagan ato ang text call line Kim 0967-694-9747 kay mga pinangatik paminaw ug makita lang ninyo ang itsura in taon sa usa ka inahan nga nangita sa iyang anak. Ang kabalaka makita nimo ang kabalaka, makita nimo ang iyang kaguol. Ang pangunahuna nga
dili na to ma-imagine gyud ba. Lisod kay na Carl kanang naka sa sitwasyon mga higala nga wala kay kasiguraduhan kung si pangitabo sa imuha nga tinuod kanang moment nimo ana ba. Bisag unsa ka Nato ato ang kulan na sige, Carl. sige. Ato Okay, ang Sige, Ken. try na to basta og na ani kuan. Ani ato ang impormasyon makuha. na Hello, mayong udto. Ay, Odto, sir. Sir, may udto sir. Ning sa ba ikalagad mo sir? Si Rode Mahistade, Ay, nung road. sir. Ay, nung red. Oo. Kumusta nung road? nakay ideya nung road. Nakay mga nadunggan niya nung road nga naay na agi diha sa inyo ha. Ay, great track ko nimo. Happy birthday, sir. Daghang salamat Happy nung road ha. birthday, sir. Oo. Salamat kayo sa imuha nga greetings nung road. Ay, Unya, no. wala ko nakadungog ng kukos buntagong balita ganiyan, sir niya. Wala po ko number nimo. Oo. Great ko happy birthday. Wow, salamat kayo nung road ha. Kinasing-kasing ko na ako Ko pagpasalamat. nga kinasing-kasing yun ako ang pag-greet nimo. Wow. At pati tayong mga tuig nga Mugani. maabot sa imuhang pamilya. Nya, salamat po anang imong manok nung road nga ni greet po nako. Ha? Oh na. Plano mo gutong mo anak ko Mugani. Jojo Ron, sir. Abi manakog ang manok mo ari dire. Ako ano? Joke ra bitaw. Joke ra nang road Wala ha. na ko na Ron, sir. Ugani kay Wala ko ana Ron niya. buang nga bitaw nga nama po ni hatod kapayas diri noon. Ug tanglad, napoy ni hatod og Napoy tanglad. tanglad. Oh. Manok na lagi ko lang. Wa bitaw tago. Joke ra nang road. Great ra gyud happy birthday nimo. Wow, salamat. Standby ra ng manok nimo diha nung road ha. Salamat kayo nung road nya nung road mangayon nya migtabang nimo basi na kay makontak sa Pantaw ba basi nakakita sila og kaning usa ka babayi nga nasalaag sa nung road. Nilakaw ka ganyan kadlawon. Manawag ra niya ako dito speaker. Sir, kinsa may Sige, ngalan na to? i-save sir? na ko ning number ni Rose. Baby. Oh. Rose Robles Pero Amada. ma'am, og pangutanon to siya, ma'am. Mo tubag ra to siya tarong, ma'am. Oo. Mutubag ra siya tarong. Oo. Oo. Di ra siya mailhan nga na ay kuan. Pero sige na siya lakaw, ma'am. Or karon pa lang. Balay labar mo na yahapon. Laba bitaw. Tao no. Nong Rodi, daghang kayong salamat nong Rod and mo contact man ako nimo nong na ako'y number nimo gikuha na nako. Sige, sebra na yan ako ang number, sir. Oh, gani isave na ko ni. Salamat kayo nong ha. Salamat kayo, sir. May mo to nimo nong og sa imuha nga pamilya. Sige. Sumbunganan sa katawan. So, Advance. Sige. Again no, sa mga basi nakakita mo ko sa ka babae mga higala, mga nana siya sa 40 anyos, pwede niyo makontak ang ato ang call line 0967-694-9747 and pwede sa ninyo ma-text ato ang text line para nga mapahibalaw nato ni nanay nga naaragid taon ang iyahang anak diri sa ato nga text line 0975-181-6082. Nay, na kay cellphone no? Na kay number 9. Na kay cellphone na. Atong i-plug imo hang number 9. Smart. Smart. Sige na. 0909. Ali lang na Biliban akong nanay memorize na iyang number Ugani. Ako gani, di ko kami mura sa kuha numero. 09 0909 09 40 40 61 61 865. 865 0909 40 61 865. Sa tingalan gani ni nanay? Ako Josephine Abrisaldo Amada. Ma'am Josephine. Si Ma'am Josephine Amada. Imo Mr. na, asas Mr. ni Manay? Patay na manggod. Namatay na. Ano siya namatay na? Kuan 2009. 2009, dugay-dugay na ginay, no? So, kamo na lang gikuyog ni Rosalie. Duha na lang mo da sa inyong Pinoy ana. Ay, namto ako anak kalitaw. Drive atong kuan pedicab. Nag-drive sa pedicab. Oo. Tao pa. So, mamalihog ta sa itong mga kaigsuonan, no? Nga, ato lang sa Wala pa nagwirong sir, maabot og bae sir. Ha? Papadagay maabot og bae. Muni ato ang subayon. Subayon na to. Atong subayon sa dire kay mawala. Dikta ta sa bais para nga ma-contact na to dito. Kay makasakay sa panyabunan ba sir ba o pera. Sakyon jud to siya. So atong kuno atong tawagag balik ato ang police Mabinay and also mutawag ta sa police Bais pod Kim para nga ato ang
kani masubay o kuan na mga ikog linya Kim para nga ato ang makontak ang ato ang police sa may sa may kuan sa may mabinay mga pinangantig paminaw. Atong oras mga pinangatik paminaw 15 minutos na nakalabay sa tak ng alas 12 sa kamuntuhon. Padayon ko muna minaw sa ato ang programa Sumbunganan sa Katawan. Kauban gyapon ninyo si Kim o si Vince mga higala kini si Carlo. Og day mensahe diri Carlo nga murag makabayad ni gyud ka ani ron Carl kay nindot kay pagkahanay sa kuan sa iya pagaray sa imong birthday. Matod pa din Carlo. Kung ikaw gidaog-daog o gilupigan, ania ang manlalaban si Carlo ang pangalan. Ang hero sa mabinay, bayani sa mga kabos nga katawhan. Happy birthday Sir Carl from Inding Bilio. Wow, salamat ng Inding. Oh, so, Bitch, Ludila yun. Gapo ngayon pagkahanay. Kung ikaw gidaog-daog o gilupigan, ania ang manlalaban. Puro si Cristo. I-save na layon, Ben. I-save na ko. Sige. Ako screenshot. Kami magpagkahanay ba? Talagsaon kayo nga pagkahanay bitaw. Salamat kayo ng ending. Ending. Why good mo hanay good si ending good. So kakontak pa ta sa Mabinay. While nag-contact na mga higala dawat sa taglain nga caller Kim para nga makuan. And pwede ninyo ma-text ang ato ang text line. Vince, walay kuan na Vince. Pagpahibalo sa text line nato. Nasa to linya mga higala to ang police Mabinay. Hello sir, maayong mudto ninyo sir. May bunta kung sabay nga mga higala sir. Sir, kani si Carlo din ni sir sa RFM niya. Live taron sa ato ang programa Sumbunganan sir. Kauban na to si Vince ug si Kim. Sir, kaning nami bisita diri sir nga nangutana mo query lang mi sir basi nakadawat mo og report diya sir nga naay usa ka babae nga 40 anyos dalaga na sa laag sa sir kay naman siya diferensya sa pangunahuna na nilakaw to gaganinang kadlawon unya gipangita lagi sa iyahang inahan sir. Ay sa sir kung po tanong super sir akong libawan wala pa yun dahil babae rin nga na report ko video tayo pag-iisip. Kaya kadlaw pa daw. Hello, sir. Hello, sir. Wala pa man mapay reported dire, sir? Kuhan. Oo. Sige, sir. So, mo tawag namin niya puhon ng kasong mo follow up, sir. O kasong manaaman dagway, sir, pwede mo update ani ng numero. Dire sa mo. Inform lang tamo diya kung naay mo report dire. Sige, sir. Description. Basta naay mo report dire sir kanay babae. 40 plus. 40 plus. Yes sir. Nya na blatter na buto kaganina sir diya sa inyo ha. Ay wala pa gidawat. Wala pa kay 24 hours. 24 hours pa man. Sige sir. So sir, salamat kayo sir ha sa inyo pagtubag sir. Maayong mudto ninyo sir. Maayong mudto sa sir. Sumbunganan sa Katawan. Correct din na to, Carl. Wala pa mga blatter. Wala pa na blatter. Kaya pa 24 hours. Wala pa 24 hours. Sige. Sige. So, nainhatag og impormasyon dari Carlos. Sir, wala pod mi kabantay na ay galakaw-lakaw sa karsada. Bag-aura pod mi ni agi sir gikan lumbangan padulong mi naasog. Naasog. So, pengog pantaw ng naasog. Naasog pantaw. So, ito wala dito. Ato i-try contact si Kapitan Larry Usab kay maybe number to sa message niya to natawagan. So, ato kontak ko no sulay. Nainihatag pog number ni Kapitan Tata Asusena diri Carl. Sige. So, ato to. So, happy watching nila ni Annalyn Beliarta sa Tingasin, ni Aimee Bulhano Ibracion, nila ni Mark Chris Olores, Chichi Martinez, may nga mo ni mo, nila ni Donna Balderas. So, di man, makontak na to ang number ni Kapitan Larry Vince. Kapitan, kuan pwede naman. Tataas sin ako i-forward sa mo ha. Alayan ko, Vince.
Dan ato lang ipahibalo Carl sa ato mga caller na to karon nga ato asang pasudlon hatagan to og lugway mga higala ang katong mga naimpormasyon kabahin sa ato ang hisgutan karon sa babae nga nawala para at least mas dali na to nga matrace og asa siya og dali po na to nga mapangitag paagi nga mauli na to siya sa iyang inahan. Tinuod kay dili lali mga higala no ang usa ka inahan mga higala nga wala sa iyahang mga kamot ang iyahang anak nga nakabalo gid sa unsay sitwasyon sa iyahang anak. Mao na nga manuktok mis yung kasing-kasing basin na may nabantayan. Palihog lang pahibalo diri sa tuang estasyonan para nga atong mauli mga pinangatig paminaw ug atuang nga makuha. Kining mga issues na to Vince ato lang sa ni-set aside Vince. Total wala na may mahimo kita mga higala kay gisabutahin naman kita diri. At least kabalo na tag sa panghitabo sa tuang nga lungsod. Besa kung saan pag-deny ana di ni mo tao gawas o pareha pa sa una wala istasyon wala tanan magpabili na kitang buta o bungol sa ilaha nga mga pamulong. Na mensahe na dire Carl ayaw kahadlo Carl nga sila nang hulga sa inyo talawana kung naa ilatret sila dili nila pabantayon ang tao nya karon nakabantay naman basin sila. Na siya kuan pwede lang ako basahon. So balikan tong tawag unya si kapitan sa may bulwang atong nay text diri Carl. May pusino basi makakuan no. Good PM Sir Carl, wala man pod ni agi diri bulwang. Sa bulwang. Salamat sir ma'am sa gi-text ani. Sinaras palibot sa inyo hang lugar diha ma'am mga sok-sok din ha. Nakita mo ko na sir sa Panyabunan. Nakita siya sa Panyabunan. Nagis Panyabunan. Oo. Kaya ako nakasakay basta sila Ma'am Daryl no? Kita sila Ma'am Daryl dito. Sila ni Ma'am Brenda din ha. Sila ni Ma'am Raquel Diada. Oo. Basta nog maka kuan pangutana mo din na as corner ma'am. Oo. Always nga silang kasunod sa matag programa nato din ha. So sa may makapangutana mo din ha sa crossing og na ay 40 anyos babayi nga kuan na siya medyo na ay diferensya kanya nilakaw kaganyan kadlawon. Hilom-hilom ra mo ko to sir di mo ito magsulti o pangutanon mo tubag pero og magkasumpay ra pud siya tarong sa ipangutana. Sumpay ra po. Ano may siya nga magluag do nga rice cooker no kay dira kandarang kahoy. Ano mo mukaan pero dili siya musulti sa en tao og istorya di jud. Grabe no? Wala to ingon nga kaaway mo ma'am. Nakig-away sa nimo, imo sang ikasab-an. Wala man pa rin itong kasab-an na siya para manglaba manglaba. Unahan ng itom, usa na po. Unahan ng puti, usa ng itom. Wala mang kasaba ko na ako. Sige, ato sang kuanon atong gitawagan si Kapitan Tata Azucena. Hello Kap, may nga munto Kap. Hello Kap. Hello Kap. May munto nimo Kap. Sino ba? Sino to? Murag wrong number garo to? Si Carlo. Si Carlo. Hello. Kinsa ni palihog? Si Kapitan Tata ne? Kapitan Tata ne? Kapitan Tata? Ba, sir? Kapitan Tata Azucena ne? Hello. Hello sir. Si Kapitan Tata Azucena ni sir? Ay, ano man? Isa ipakita ninyo. Si Carlo ni sir? Si Carlo ni. Ilan libo. Kapitan Tata Azucena ni sa Dagbasan. Kapitan Tata ni? Oo. Wrong number siguro na Carlo. Umasa kaila. Madugay mo tagsamutan ni mo si tag ilhanay oy. So sinsan na sir ha na wrong number go Romy. Dili mo to mong gihatag nga numero Vince. So balikan na tong tawag si kuan mga higala no, si Kapitan Bulwang. Wala daw nakita sa Bulwang pero basi na ay naka-report mga higala no, gikan sa may Bulwang atong tawagan mga pinangantig paminaw.
Namagoy mga area po nato diri ma'am nga walay signal. For example, sa may Mayapose. Wala. Oo. Muni problema sa ato nga lugar. So nasa to linya mga higala si Kapitan Jonathan Dingal. Kap, mayang amudto nimo Kap. Ay, daw, may munta ko daw. Okay, Carlo ini Kap, live taron sa ato nga programa Sumbunganan sa Katawhan. And Kap, mangutana lang tami og basin akay na dunggan diya nga report nga naay usa ka babae nga 40 anyos Kap nga nasalaag ni siya Kap. Basin nakaagi sa inyo nga barangay. 40 anyos. Oo, dalaga nya kulungon og buhok gibaat niya. Nya na say diferensya sa panguna-una Kap. Gadala-dala to siya og habol nga sako sa harina. Na ay mag-agi niya, gamayng bayi. I mean, ganina ni kadlaw ni Gikan Kap. Sa Lumbangan. Tagalumbangan na siya Kap. Tagalumbangan niya. Murag kasargid po ni siya muagi o kasog mo lakaw sa ron. Oo, wala ko kabantay karon, nagpaingon man ko diri sa munisipyo kana ko'y follow up sa engineering. Oo. Aglari ko palay, wala ko yung nag-agyan nga gabaklay sa dalan. Sige, pero wala po kay nadawat nga tawag Kap nga gikan sa inyo nga mga tanon nga naay nasalaag sa inyong barangay. Wala kay at least kanang akong mga tanod o kanang mga tao daghan man concern dia kay daghan man kong kuan. Mo report kayon og naay magpundo-pundo nga dili taga diha, mapabalo man sila dayon ako. Sige Kap. So in case kasong naay mga reports nimo Kap, pwede mi kang yun nimo nga mo pa-update mi diri para nga namagudihang mama diri nangayo pod og tabang para mapahibalo nga nawala iyang anak. Inayang mo iyaan. Iyaan din mo ni siya. Imo kunong iyaan ni Kap si Josephine Amada. Anak lolo ni mo kunos. Anak lolo kunos kuno Kap. Anak ni? Lolo kunos ni mo. Kunos. Lolo kunos. Taga Laples. Laples mo? Lumbangan. Lumbangan. Iyang anak mo ay nawala. Ako pa monitor po dito basog makani ako tawagan to ako nambay konsyal ako nga biyahe kini pa basig magyan pa dalan. Sige Kap, daghan kayong salamat Kap. Maayong mudto nimo Kap. Sige dong Kar, may mo to pod. Salamat. Sumbunganan sa Katawan. Atong tawagan si Kapitan Joel Rito. Sakto ba? Si Kapitan Tata Azucena. Salamat na sa number nga gihatag. So, mo ni number ni Kapitan. Wrong call to kaganina. Nangintao ta nay hanga, di pa mahuhurot atong oras. Bahalang mahurot atong oras nay, padayon gyapon ta sa ato nga pagpangita nay. So nasa to linya mga higala si Kapitan Tata Azucena. Kap, may mudto nimo Kap. Hello, good morning, Idol. Idol, maayong buntag. And Kap, nakay na kuan diha Kap na dunggan nga naay mga report nga naay nasalaag diha nga dili inyuha nga kuan Kap residente diha sa inyong barangay. Kuan Idol, bago ra gyud nga istoryahay ni Kapitan Tadido, ni-info pud siya sa kong barangay og nakuloy babae nga kasuroy-suroy, feedback ka kuno dayon. Oo. Kay gadala kuno siya og sa kusarina nga habol. Oo. Bago ra gyud katawganay ni Kapitan Tadido, Idol niya, og pana Idol, mutawag lang ko nimo Idol. Sige Kap, daghan kay salamat nimo Kap. Ako na mag-idol nimo kay maayo maga. Sige, ako mga tanong Idol, mga tanong akong i-info sa pero manabay ka sorry magkapindot namin ninyo. Okay Idol, daghan kay salamat Idol, maayo mo to. Sige, may itong mo to Idol. Daghan salamat. Sumbunganan sa Katawan. Kapitan Tata Azucena, mga pinangatig paminaw. Usanis kauban sa Lucky 7. Lucky 7. Unya, gamay ra kitong ligas so si Kapitan sa una Kim. Rag pila to yung 190 ra. Gamaya kay kulang gyud. Kayo. Sa muusab gid ako ini. Kinahanglan gyud. Ito no? Use kayo ang kahibalo ni Kapitan. Dili na ta makakuan card. Dili na to nga pasaka di sa konseho para nga mapuslan sa tibok mga katawan sa Mabinay. So nay amuan ang gitawagan ang barangay. At least na-alert na to sila. Nga kuan. So wala man sila kabalo. So basi nakasakay dagway ni Vince. Kaya wala naman mo agi. Diba? Oo. So itong tawagan ang police bais.
para nga ato ang makuangkin, masubay sa pulis mga higala. Ano tawagan ng pulis bais mga pinangatik paminaw? So, abli lang ko gihapon ato ang call line kasi namin na bisag nabalaan lang mga pinangatik paminaw nga ni agi siya kay para masubay na to ba ug asa sa dapita karon. Nya ting paniud to na ra ba? Kasi wala po siya paniud to nasa to linya may galang ato ang PNP Bais City. Hello sir, maayo mo to sir. Oh sir. Sir, kaning sa RFM mabinay day ni sir, may muto ninyo diya sir. Yes sir. Oo. Sir, kaning mo follow up punta mi sir if naa ba mo na report na dawat dia sir nga naay 40 anyos nga babae sir nga medyo na diferensya ang iya nga pangunahuna unya nagdala siya og habol gikan sa mabinay sir basin nakadawat mo report dia sir. Yes sir, namin natawag kanina sa punto sa media pero negative kami sir, wala mo may quandary sir nga na intercept nga na yang kanaba personality ba nga nga tao. Oo. Sige sir. Sir, kaning malihog lang mi sir if in case nga naay mga reports na anyos. Yes sir, yes sir. Oo mo mo pa-update mi ninyo sir para nga kay naman yung ginahan dire. Ako lang feedback ano nga number sir, ako lang feedback ano. Sige sir, sir, dagat kayong salamat sa imuha nga time yes, sir. Welcome sir. Mayong muto nimo sir. Mayong muto sa sir. Sumbungan sa katawan. Wala man sa bais. Wala pa na report. Oo. Wala pa. So, dako kay katinglahan asa gini siya ro no? Wala sa bulwang. Pero base ba Carl nga naa didto nya kay normal raman siya so wala ra ni report. Wa ra siya nang wild didto so wala na report. Nay, naay tao dito sa inyo nay basig ni pauli na pud siya karon ba? Dito mo gugugikan. Karon mag-ora. Mga unsa ka oras na nakalarga nay? Karon pa jud nga alas aso ni uli ka? 11 City ko na paing direct kay Labota to 11 o'clock man di ba? Oo. Yan larga ko di alas 11 City 11:07. Natay caller mga higala to sa Tubagon. Hello, maayo nga mood to. Hello sir. Sir, may mutos. Hindi ko makuha sa detalye ato mobile sir sa pangalan niya. Sige sir, kaning ang yang pangalan sir is Rosalie Amada. Rosalie Amada. Rosalie Amada sir, unya taga Lumbangan, Mabinay sir. Lumbangan niya sir. Ang description niya sir is gibaatan ang yang buhok, kulungon siya buhok nga binaatan. Natoy tato sa abaga niya sir. Nasay tato sa abaga o sa tail. Napod siya tato sa iyahang paa. Chinilas blue. Chinilas siya blue. Chinilas niya is blue. Og naapod siya amorina yang color sir. So karon lang siyang adlaw na lakaw? Ganina ng alas 5 kadlawon ni Kuan ni Gigan sir. Onya mga 7 o'clock nakita sa may panyabunan diri sa Mabinay going diya sa inyong nga area sir. Sige. Oo. Okay sir, kaya ako lang na siyang itisla ka mong trupa kaya naman pa may gatikpon basta makakita nila. Wow, salamat kayo ni mo sir. Salamat kay sir. Mayong mo to ni mo sir. Okay sir. Sumbungan sa katawan. Mayo kay mga text blast to nila Carl. Sa mga wala masayod mga higala ang text blasting sa atong kapulisan. Sa mensahe nila ilang isan na sa ilang mga tropa nila tanan para mapiltog para mabalaan sa tanan nga mga kapulisan o kung sa live karon nga kuan sitwasyon nga ilang gyatbang. No. Katong oras mga higala alas 12:34 sa kamutuhon dayon gyapon tas pagbulong ani ato ang usa sa ato mga kauban diri mga higala no. Lapnis inyo hanay Nanay Josephine. Dili jud lapnis. Lapnis sila papa. Si papa nimo. Oo, sa una sa dapit inyo ha. At bang junior police katong Teres nga balay. Junior police Bobijano ba? Yes. Pasulod din nanay. Pag ana muli ko pa wala gikas ka junior. Panlit og nahaba. Ana paluwa. Nanay jud may pagsulod ana sa wala gikas ka junior. Wala na mong balay. Tinuon na dito. Atong papa nimo dito tong pagkuan. So diha dapit to na itong kuan tangke. Mo ato pa jud ka. 5 million nga tangke.
5 million nga tangke. Baling ngiga mga higala. Kanya balay nga 3.5 dako ana kay baling ko po ha. Baling ko po ha. Glass patanan. Dagan pang haligi, 4 ra ka haligi 5 million. Ngilngig na ilaha diya mga pinangatig paminaw. Mo nano man mi number nimo na mo update lang mi nimo og katong nga mga resulta sa atong ipangtawgan. Sure na to siya nga mohatag og informasyon nato. So automatic mi nga mohatag og informasyon nimo nay. Nay. Makasabot ra man to si Rosalino. Magsabot naman to. Ang kasong naminaw sa nay. Siya mensahe nimo na nay. Kasi makadungog siya. Dito siya paminaw. I mean, in kasong umata ka baluron og nagpungko sa nay naminaw niya. Isulti sa nay. Sige. Dahil sali, pauli dyan yung tao na asa karon, naglingkod-lingkod, asa kanin paway, pauli dyan sa atuan, nakadumdum raman dyan ka. Kaya sus ko, kami mas ginabi nung yung mga igsuon, abot na gaya nga baes tong ako usang anak. Kasubay. Oo, kasubay dyan. Tapos baes, wala katarabaho gani. Kaya kining ikaw gipangita ka. O asa man dyan ka ng kalingkod-lingkod, pauli dyan dire. Kung makabati ka niya akong tingog kay so, ikaw balo-balong ako mo na kung ginawa din kinuha doon Manila sa una, unya karon gikuha ka dito sa Mandaluyong. Kaya usa na kakatoy sa hospital sa Mandaluyong, unya karon binuang kag lakaw-lakaw. Pauli jud in town diri dai, pauli jud. First time pa rin nilakaw nay. Karon pa jud. Pila na siya katuig nga nagpundo diya sa inyo hanay? Karong October, tulo na katuig. So, kalit lang siya yun nga nilakaw. Kalit ra jud siyang nipawa. Tingala jud. Nasay, nakaaway. Balo na kay mag-away-away sila sa igsuon. Usahay. Dili malikayan, dili magkasinabot. Dili man po to siya ingong kuan. Wala man jud to ingong, di mo to musupak nga istorya god. Wala ra man to supak-supak. Kana ra jud among buyagon nga. Kanang ayaw jud itawa ng ereng, sige kuan, anak ba kabayran ereng iso ako isorya rabi niya ako iso pa niya. Deng ipakaon niya nga namis lamisa na ngaon. Ana ba na ihulog dire nya kay mura maglaing kay paminahon ba. Tinuod. Mo na mabuyagan siya. Pero kabay pang laba limpyo kay glinahba na siya. Pagtidyo na siya baling mo laba, may mo kan manilihik unsa diya may mo trabaho. Pero sukad wala ni siya ingon naka-live-in siya. Balo na Guadis Manila wala po ko relasyon siya. Nay, mangutan na ko nay. Ang iyang diferensya sa iyang panguna-una niya nay, gikan gid siyang pagkabata o kinahanglan nadakon siya. May storya ra jud ko ana ninyo. Sa 1989 dito mong Manila. Kaming duha. 1989. Oo, kay akong bata go to namatay mag-uol magguko kay wala pa doktor sa kumbana. Di nalaga magmana kay namatay man. Storya jud na nako. Naglarga mig Manila nya pag sa Manila agency kuhaon mo jud ta og agency nakuha ko una. Dugay na karon bata bago ko ato po. Siya ulahe. Nakasulod siya og Agalon Martinez ngalan. Ang apelyido. Mga pila pangidaron na niya nay. Karon at anang higayunan nakuha siya. 15. Oo. Karon kay nabuto mag-Vulcan katong sa Tarlac ba, murag wa pa matawa ato sumtuyerang mo 89 mo to 99. Katong Tarlac sa una. Ang iyang Agalon kanang balas ug graba tabunan gyud ang balay. Dayon asa sila paingon, mo to nga pasmo. Unya asa kakapondo mo nang sila galibod-libod na siya sa Manila. Pila ka tuig ni libod-libod mga ira kuno sila dukot, mga ira kuno pagkaonan ng kabalayan. Wala siya kapuno, wala mo murag mutong nabuang panahon ron Duterte kay panghibos man ang mga tao nga nagsuroy-suroy. Nadara siyang Mandaluyong. Tapos pagdating Mandaluyong 1 year, 2 months, tawag mo gid pa na migsulat nga kung kinsa ang tagtungod ipakuha. Oo. Kitawagan ako ang Batas Manila siya. Romel nga kuhaan ninyo kay to amo to yung gikuha din gikuha po na ako dito. So mo tong pagkaulian niya diri. Oo, mo tong pagkaulian. So dugay-dugay kini mong wala makita dai po dai no. 27 years. May no. 27 years giday mo na nga nagkalagyo mong duha nay. Unya ano sa man siya na uli diri nay? Basta kay October magtumin na uli diri murag mo 3 years naman haba karong October 3 na. So 3 years siyang nagpundo diri nay.
Wala pa, karong October. Karong October may mag-clear siya. Na 2 ka tuig ka pen. Pero sa pag-abot niya din, karon pa na siya nilakaw. Karon pa jud. Okay. Karon pa jud kung saan nauna-unaan jud niya nga kalakaw jud. Kasi nag-exercise ra. Mao, sobay pa yung panyabunan. So ang inyong panimalay ginay na adya sa may kwanto Osbon lang no. Ang inyong panimalay na adya gid sa may lumbangan mga higala. Diha sa may si Cornera tawag ana diha nyo. Puro 4 mo kana. Puro 4. Oo, mas kay dool yung mis ka jud pag-abot ka junior police pa wala na jud man malaya mo jud ang balay ka kuanan katong na Teresa. Ato bangos ko andalan. Na jud mi diha magpuyo. Tagalumbagan mo kumi. Classmate maganing papa nimo. Kamo? Oo. Wow. Beverly Ruiz sa grade 4, grade 5 grade classmate. Oo. Ya, mo sa papa nay. Bright. Bright? Bright o Berage? Mama kani may dinaroning mo kay ang classmate ko bidaan. Wow. Salamat kayo nay ha. So, kani basig nalimot na siya namo. Amurag makita gid mo ron. Kay nalimot na siya. Dili na malimot. Kay lahi man na isang pagka-politiko. Ito mga politiko nga malimot sa tao niya. Magpalayo na gani ang tao ni usa na siya makahinomdom uy na aday mo. Nandiron mo mas kasing-kasing ako. So, nay, amo anang gikontak tanan unya amo ang personnel dire gapadayon sa kontak. So time to time ato ang kontakon ang tanan nga mga captains nga ga-involve dire sa ato nga mabinay para nga masubay nato gid siya. Kay ang ato apon nga mga contacts sa kada barangay nay wala man sila mo contact meaning wala sila kakita. Wala. So dako kay katalanghaga kay ba nga ang detalye kutob lamang sa panyabunan. Mao, sila mao. So it's either ni balik ba o ni sakay siya ni padayon ba dili na to makuano di na to matagna pero dili ta maundang ang kuan mo gupog Carl na tendensiya nga dili sila mo report dili sila ma-alarma ug wala ra pud siya na report ato kanang pasudlon sa kadali mga igalan atay ato ang caller. Hello ma'am ayong hello ma'am ayong ma'am na ako na diri sa dahil nakitaan sa kong bayaw ganiha. Wow, salamat kayo ma'am sa dahili. Ma'am, asa dapit sa dahili ma'am? Diri sa proper. Pero kaganina to, ma'am, mga usap sa haguro, ma'am? Mga 7 dagway. 7? So, layo kayo ko, ano? Panyabunan. Kisa pinakaingon mo nga nas panyabunan. Ma'am. Ang bagabay kay amo silingon. Alas City, sa buntag. Ma'am, naamoy reports, ma'am, ug asa na siya ron? Paingon? Wala ra ba pud ko kabalo, sir. Kagingnan ra ko sa akong bayaw nga nakitaan ko nun niya ganiha. Sige, ma'am. So, sa may dahili. Oo. Sige ma'am, sumukontak me dito dapita. Ma'am, salamat kay sa Saan to dapit mo kontak ana sir. Sige ma'am, salamat kay sa pagpahibalo nimo ma'am. Sige sir. Ma'am, daghang salamat ma'am and God bless you ma'am. Sige sir. Sumbungan sa katawan. Katong giawhag no, ganito mga kaigsunan sa may dahili. Basi na amoy nakita nga usa ka babayi nga naasa sa mga 40 kapin pangidaron unya medyo nagid siya diferensya sa panginabuhi kumbaga mentally challenged sa mga higala. So pwede ninyo makontak ato ang call line. So dapat taglaing call Kem natay lang yung caller ng mga higala. Hello mayong odto. Napalong. Balik tawag mo ma'am if ever na kay yung mga impormasyon na tungkol sa to ang agisgutan na to karon. Pwede nito makontak si Bursley Vince. Ato sa layan na to kontak. Para nga makuha na to. Ay ito ang captain sa may barangay Dahili. Dili, Sinsyo. Sinsyo Sunyega. Dayong sa may hagto mga higala. So at least nabala na nato nga to address daily ma'am. So nakita to ma'am. So probably mao gito siya. Wata kabalo ni sakay sa sakyanan kan sa panyabunan paingon og kuan. Padulong di ay sa may kuan. So dili ba ni siya basi wala siya kabantay goro sa kuan goro no na may checkpoint sa may Pandanon Vince. Kay og pa-exit ka di ramang ka
Dila i-check si taon. No. So, pwede na makontak mga official diya sa may kuan, Vince? Wala ko i-contact sa Nako-forward sa mga number ni Kapitan Sincio. Okay. Si Members sa Vince, pwede na to makuan. Basi ma-aware na to ba mga barangay tanods diya, mga igala sa dahili kaganina para bagyo to. So, I guess makakita po tong mga kaigsunan na to nga naminaw ron kim na sa may Changi. Pero for sure, dili dito siya makalapaw sa Kabankalan since na may checkpoint dito, Vince, di ba? Sunod na. Sakto, Kim. Sa may hagto, basi makakuha tag-contact, Vince, sa may hagto, Vince. Kapitan... Kana siya Kapitan Kasaba. So baso na lang mga higala no, maning kamot kita aning ato nga makontak nato sila. So dili makontak nato si Kapitan Juan Wins. Kapitan Sincho Suniega. So layan na si Dokdok atong treasurer. Ako i-forward sa mga card. Sige, layan mo, Wins. Parang ato nga makuan mga igala, no? Ato nga oras, alas 12:46 na gid sa kamutuhon. So, salamat no sa maon nakakita, ma'am. Salamat kay ma'am sa imuhang pagpahibalo nga naa sa may kuan dapit. Na sila nakitaan nga sa may dahili. Bantay ba si Dokdok? I-try daw si Dokdok. May mga tag number sa wala signal dito, Vince, dahili? Wala dito, Carl. Yun, di man makontak siya gyapon sa may kuan. Muni problema lang sa ato nga lugar, ma'am, kining signal. Basi no sa ato nga mga kaigsunan diya sa may barangay Pandanon, labi na gid sa ato nga checkpoint ba. Nga in kasong na imuagi ninyo diha, makita ninyo nga 40 anyos nya nadala-dala tuog habol. Malihog lang tano o pa turnover anis kapulisan para nga mauli gid sa kimba. Tunod. Total mahalata magini mo po ang usa ka persona sa mga nani. Hawag lang nato Kern. Ayun sa mga katawhan nato diha sa may hagto karon hopefully nga na nakakita diha. So if ever na palihog inform mga to ang mga opisyalis po diha. I-text lang para text line pod game. Pwede i-text ato ang text line nato mga higala atong text line 0975-181-6082. Again ako ang Osbon ang ato ang text line 0975-181-6082. Unya atong tawagan ang rescue kay para nga mahangyo nato ang rescue nga masubay nila ning kan kay na may report nga naas dahili. So mahangyo ta nga masubay ni siya. Di ba, Kem? Mas mayo. Kaya nakita naman to sa dahili. So atong subayon, ma'am, para nga maklaro na to. Hello, mayong motor rescue. Yes. Yes, DJ, mayong hapon. Sir, rescue office niya. Yes, sir. Mayong motor ninyo, sir. Sir, kaning pwede may kapangayo o assistance ninyo, sir, kay naamay may nadawat ba nga anay ni bisita namo diri ron, sir. Usa siya ka inahan ni ang yang anak nga medyo diferensya sa pangunaw-na nilakaw ganinang alas 5. Unya, sir, kaning while nga nag-eri ta diri ron, sir, na ay nagtawag nato nga tuwa siya sa may dahili. So, sir, pwede guro nato siya sa mga pangayog assistance ninyo, sir, nga masubay nato sa dahili, sir, sa highway, sir, basi nalan siya dito karon? Sir, nag-stay siya og tindahan, wala? Sir? Nag-stay siya og tindahan or galakaw pa siya pa dahili? Galakaw ra ba gito, sir? So, naay naka-info ninyo, nakatawag? Yes, sir, naay nag-info na mo diri, sir. Unya, pwede ba natong uyod nato si kani si nanay, sir, ba dayong
subay na to ang highway sa dahili padulog hagto para nga makita na tong kasong naasa dito, sir? Sir, di meron sa Barangay Pandanon sa checkpoint. Oo. So, ang inyong padalo na to na yang ginikanan? I mean, sir, ba nga og mahimo lang na to, sir, nga makarga na to sa rescue para nga maapas na to sa may dahili. In kaso og mawala magid sa dahili ato idikta sa may hagto, in kaso mawala ibalik na lang ginato siya diri, sir, para nga mapangitaan pa natog paagi masubay natog asa gid, sir. Sige, sir. So, galakaw pa siya going to dahili ang maong... Kaganihang alas 7 pa to. Kaganina pa to nga alas 7 nakita nila, sir. Onya, so far, sa mua nga pag-usisa diri, sir, is naapaman, I mean nga, ang info na argid sa dahili. So, basi, naana siya sa hagto karon, sir, or na pondo madagway sa checkpoint po dito? Di may doon sa checkpoint, no, sir, ano po so, i-try na lang na magsubay dito kung naaba ng inyong gibulong. Sige, sir. Sa hagto. So dili na siya kinanglan, sir, nga ikarga na to si nanay, sir, para ma-identify niya og maubagi na. So amo siya dalon, sir. So anaon pa siya namo diaron. Diaron may Pandanon. Pwede ra ta kahangyo ninyo, ana, sir, para nga matabangan nato ni si nanay, sir. Okay, sir. Sige, sir. Kaya mo, kuhan sabi mo, nangit sa pumay sa kuhan, sir, sa mo ang labaw pag... Sige, sir. Nakaw. Okay, yan kung... maghulat, rami diri, sir. Kana sana dira na mo na kuhan pa na mo. I mean, mas maayo unta, sir, og makuha ninyo si nanay diri, sir, para nga gasong muagi sa Pandanon, padulo sa hagto, siya mo'y ma-identify, sir, og maubagi na nga persona nga na makita diya, sir. Okay, sige. Sir, salamat kayo sa inyo, sir, cooperation, sir. Mahingmod to ninyo, sir. Sige, sir, mahingmod to. Sumbungan sa katawan. Hello, ito na po, sir. Ma'am, ulatan na lang sa rescue, ma'am. Ulatan na lang ang rescue, ma'am. Kay, ulaton na to ang rescue para nga makuyugan ka. Padulong dito sa may hagto. And then, if wala gid siya, ma'am, baliki mi diri. Kay mangita pagitag pamagi nga makuha makita ang ginato si kuan, ha, si Rosalie. The number ni Kapitan Kasabag forward, Carl. Sige, alayin ta kay i-try ko no kay base nga kuan. So tanan nga mga possibility mga higala, no, ato ang kuhaon mga pinangantig paminaw kay yan ang lahi gyud bitaw gining ikaw may natungdan kay dili tanahad nimo ma-imagine ang ilang ang kabalaka gid, card kana may lisod kayo mawala gina. Sana po tayo panawagan din sir, manawagan ko ni Alfredo saan siya Divero, kabahin sa giprinda nga yuta kun iya bang gibaligya karon kay si Early Bilyo dili man pod nako makontak kung gibaligya man gusto kong ipadala nila Bonifacia Kadayday gikinahanglan kaayo ko so Sir Alfredo no na ay nanawagan nimo na mga pangutana dinhi sa palihog og pakikita na lang ni Ma'am Bonifacia Kadayday aning ang numero kontak siya 0997-1666557. Number busy man si Kapitan ba sininanawag guro ni Kapitan? Itimbaya day ka Carlo, happy birthday ni Nong Udong Carido. Ay Nong Udong, kay salamat Nong Udong. And apoy kon Carl, apoy nga birthday day Carl. Happy birthday 48th birthday sa ako brother si John Mark Mailan o panginaot nga dagan pang katuigan nga maabot sa iyang kinabuhi uban sa iyang pamilya dira sa Purok 2 Dawis Bayawan Negros Occidental giting gikan sa iyang igsuon si Jennifer Mailan Alpuerto. And also gitimbaya kag happy birthday Carl gikan ni Ronald Guerrero sa May Buluang. Salamat Ral. Wow, salamat Ral, salamat. Napo din ni Carlo. DJ Carl, happy birthday. Hinaot nga daghan pang katuigan moabot sa imong kinabuhi o magmalipayon ka uban sa imong pamilya. Hinaot DJ Carl magpadayon imong kabuutan og matinabangon sa imong isig ka tawo.
gikan ni Leah Kadayuna, Idol Juk Tika DJ Carl. Salamat. Salamat. Taga buli-bulihan di ay ko. Dahil salamat dai ha. Say kaning ato ang adlaw no. Malipay ta pero naamong gud pus nanay ga sagol ning atong kalipay o kaguol kay naama si nanay diri ron. Nay mensahe diri Carlo. Yes DJ Carl, try lang jud diri sa dahili dapit kay basig siya to ganiha ang naglakaw. Basig na abot na jud siya sa checkpoints hagto. Pwede ato tawagan ni nga number Carlo para nga ug unsay ang gisuot o kung unsay ang gidakon para nga ma-identify nato. Yes, tinuod may pato to na pangutana to. Kari na lang sa lain basig lain po nga individual. Pwede ka katawag diha Vince? Pwede ka katawag? Sige, pwede. Apoy greetings dari Carl and nindot po gaya ang mensahe ni Zed Clint D sa ato watching sa karon sa atong live no. Happy birthday Idol Carlo. God bless you and your family and stay healthy Idol. And inspired more people. God bless, more power. Daga at least nagidaghang na-inspire pod Carl sa to. Salamat ni si Prisi Dicol pod Carl. Happy birthday DJ o sa binuhatan nga andam muunong sa mga kabus nga gidaog-daog sa atong kagamhanan. Busa ang tanan ikaw ang gilauman nga mapakgang ang mga taong tampalasan ug manglulupig sa katawan. More birthdays to come DJ. Nabitaw to sila istorya mga higala no. Kani ba ilahang statement kay matapag ang paminawon kadali kay. Mo ka na igsuon nga kami diri sa QFM 89.7 kami sila kunong ga-claim na nga sila. Ga-research kami. Ga-research daw sila mga higala. Ga-research kami di may patakag discuss unsay communism. Nya, mag-isip ka communism mga higala. Ilang pang gikatawan? Okay? Lisod man ang magpatakat at discuss sa communism na pagkahuman communism na ikaw nagka-istorya pagkagradyo. Kita ato kung tubangon na nga na ba kita ni mo. Makita ni mo higala ug unsalan ka mo buihang panghuna-una. Kulang ilang research kulang o nag-research sila. O nag-research mo unya mo nay imuhang mindset nimo. Gapakaulaw ng pag-research nimo. O ga-research ba pod? O ga-research ba pod? Dara, may nang masayod ka. Kinsa tong istorya to, Carl? Kuya Ed. Ikaw din na, Kuya Ed. Dara ha, og mag-research ka, unsa may ganahan nimong classic research mong gipa sabotan na, Kuya Ed? Kaya para mas masayod ka ba? Kay bro, maguna kayong term ang research mga higala, daghan kay ng classes pag-research. Dili na bot pasabot nimo makabasa ka research na ano. Bali na masayod ka, kanang among gingon, among gidiscuss na mo diri kabahin sa communism. 'Di ba? Among gisulti Kuya Ed nga natas ato ang demokrasya nga disenyo sa ato ang nasod nato. Tungod anang ato ang disenyo sa ato ang pagka-demokratikong nasod Kuya Ed, mo na rason nga nagtingog gid mi diri. 'Di ba? Sa imuhang gipasabot nimo diha nga gipa dere sa lungsod Carl, communism na. Nga kanang fully implemented na ang communism dere. No. Nagtingog mi dere kay dili man mo kapa hilom na mo dere kay demokratiko man ta. Ang punto na mo dere bisan sa atong kademokratiko nga pagpamalakad sa atong panglungsod ug sa ato ang nasod nato. Unfortunately ang imong amo diha Kuya Ed, ang iyang gi-apply diri, gi-apply niya ang mga ang disenyo sa komunista sistema. Ang sistema sa communism mo iyang gi-apply diri. Pero dili niya fully ma-implemented kay kita na may balaod nga gaprotektar nato since ang ato ang sistema nato is demokratikong nasod man ta, panggobyerno. Muna nga miyong ka nga og communism pa diri ngano nakatingog mo. Mayong ka nga ngano nakatingog mi, of course kay demokratiko pa man ta karon. Ang problema man pagid Carl, demokratiko ang atong sistema nato, mo nang dili sila kapahilom gyud nato. Kay protected ba ta sa ato ang pamalaod sa ato ang demokratikong sistema. Pero unsay lay gibuhat imong amo nimo Kuya Ed, mayong ka nga nay nakatingog mi diri, pero unsay inyong sigig awhag ikaw mismo imo wa kauban ano say awhag ninyo ayog paminog RFM. Di ba na kinomunista? Di ba na kinomunista na nga sistema ang imong gi-apply? Pero dili mo ka fully implemented ana tungod kay kami dire
protected pa mis pamalaod na to kay demokratiko pa ang ato ang panglusod na to, ato ang tibuok nga nasod na to, dapat under sa atong democratic system nga atong form of government na to. Lahi man gunang gitawag og research, kay research gani ka, it's either open-minded ka na nga time. And pag mag-research ka, wala na bias, Carl. So karon, unsaon nimo pag-research nga ang imuhang mo mga statements nga mugawa sa imong baba pagprotektar mas imong amo. Sumbungan sa katawan. So dili na matabog research, kun dili gahulat lang ka kung say mando sa imong amo mo na mo isya. Sumbungan. Kay maghisgot kag mabinay, usa ka maka-conclude og unsay sistema o unsay panghitabo sa mabinay kung dugay na kang nagpundo dire. Dugay na ka na pundo. Ang problema niya kay mo pakita sa abilidad sa mabinay mga higala nga kitang taga mabinay, kita pa may lektura niya unsalay mabinay. Padunggon ta mo mga higala nga dili sa taga mabinay Kim. So tan-awa mga pinangatig paminaw nga ang tagalaing lugar mo pay mo lecture sa taga mabinay. Instead nga ang taga mabinay untay mahibalo. Parihara ba nas panimalay? Kinsa may makasulti sa usa ka panimalay o kinsa unsang klaseng kinaiya sila? Ang iyara pong pamilya? Tanod. Kaya nga naman, ang anak dugay niyang kuyog sa iyang ginikanan, siya mo'y nahibalo o unsay kinaiya siyang ginikanan. Ang usapot ka ginikanan sama ni nanay gani ron Kim. Siya nahibalo kung sa kinaiya siyang anak. Pero og lain ganing tao sama nato, dili ta ka-conclude kung sa kinaiya sa anak ni Nanay Josephine. Kay karon pa man ta kadungog sa iyang pangalan. Bagor po ta, even though kauban nga ni taga mabinay, pero unaware ta unsay dagan sa iyang panginabuhi. Internal issues na. Karon mga higala, ang pinaka-worst sa ato nga lugar, kay mismong dili taga mabinay, siya pa'y maghisgot ug unsa ka maayo ang mabinay. Paminaw na to mga pinangatig paminaw. Ang istorya sa ato ang Kuya Ed. Ako di man ko taga mabinay. Ako ni ingon man sugog di ko taga mabinay. Kita nimo? Sumbungan sa katawan. Dili siya taga mabinay. Pero paistoryahon siya. Kabalo siya kung siya mabinay. Sumbungan sa katawan. Kita nimo ang giunsa ta pagloko diri sa tuang lugar. Na siya pa may gana mi yon Carl mo research. O ga-research ka, una og research kung sa actual panghitabo diri sa mabinay. Actually, kay for sure maka-research ka sa unsay nahimutang diri unsay hitabo namo diri. Bisagan arang kowa di nakakinahanglan pa mo research pagdagan pa mga sources. Basaha ang imong kanang kowa. Tama pangayoy imong busing nimo. Basaha dayong og tarong ka sa imong research man nagway ka, research man nagway ka, i-remind rin ikaw, ang tao nga research mga higala, wala na'y bias, Carl. Regardless, naman siya gitawag nitong hypothesis niya, sa iya nga research niya, mo na iyang basis niya. Pero, unsay result ana, ug mag-research gani ka, ug unsay result ana, diha nimo i-relate either positive ba siya, or ni correlate ba siya sa imuhang first nimong hypothesis nimo, or ni negate ba siya sa maong imuhang unang interpretasyon nimo. So, og nag-research man siguro ka, basaha ang imuhang kanang COA report sa mabinay, dayong nantaw na to og magsigi pa baka og tagaw-tawa ng imuhang gipang storya diha. Og pang-research gigang tinoray. Ang problema man gud mga pinangatig paminaw kay kaning ilang pagtingog god nay panginabuhi ba. Diha man siya mupakaon sa iyahang binuhi nga anak o sa iyahang kalibin pinaagi sa bayad ni bossing niya. So, what do you expect? Nga iyang isulti, musulti dagway siya against sa nagsweldo niya. O niya, maayo ra bagid unta o maogi gasweldo nga mo. Kita mo'y gasweldo mga higala? Kay ato amang buhis mo'y gikuha. Imagine nimo unsay stupidity diri sa ato ang lugar. Ang ato ang gobyerno nagsweldo, ang kaning usa ka politiko nagsweldo siya og tawo nga kita pay gipagasto pinaagi sa atong buhis Kim. Kita pay iwaton. Ang gipagawas nga mga pamulong paglingla pagpanguwat pagyus tawo.
pagpatuo nga siya mayo. Sumbungan sa katawan. Di gina maglagyo, Carl. Naparihar tala ng mga higala. Og ato ang kwarta gigamit. Mura ta ana og kita mo inipalit og kutsilyo og atong gidunggab atong kaugalingon. Sumbungan sa katawan. Ngilngig nga klase nga tanawag unsay lukuhan diri sa Mabinay. Ju FM. Unya mingon siyang wala dili ako ana. Anya unsam day meaning anang Gio? Sumbungan sa ha? Kana ba mga butanga katapusang atubangay kim lukuhon ka? Oh, tanawan ning sa atong panubig Vince. Mudinay pag yung wala gilagigit sa ilabot. Klaro kayo oh. Klaro sa resolution nga siya nag-imbitar. Kinsa man di ay official ato nga time nga nag-imbitar. Kinsa di ay naghulga sa pawasiko ato nga time. Kinsa man di ay moy nang bahad sa pawasiko ato nga time. Dili imo na pong i-deny na. Pagkagrabihan, no? Sumbungan sa katawan. Onya, mingon siya mga higala. Wala man ko'y plano muran og mayor sa Mabinay. Kay nag-agi naman ko ana. Di man ko interesado. Ano sa magkani? Dili interesado? Nga pila nakakatuig dihang sigig balik-balik. Di ka interesado? Sumbungan sa katawan. Kana ba mga butanga ba? Ano sa dagway ni Tuman ang nangihang pulong, no? Sumbungan sa katawan. Then, dara, Carlo. Muna siya mga higala. Ibutang na to, ari sa logic na, Carl ba? Sa timeline lang ato ang basihan bitaw. Ug naaman siguro mga higala na ay istorya, pareho na ibutang na to pinakasimple, Carl. Og panalitan, ikaw ron mga higala, na kay nadunggan nga chismis, gikan nimo, in which nga ikaw mismo sa kaugalingon nimo kay bulo ka nga kato nga chismis is binotbot gito, Carl. Magkasangka gani mo anang chismis nimo usa ka storyaan ra nimong tanan kanang imuhang chismis nimo manigate gina nimo or kanang tanang iyang gipang storya tanang gipang issue niya nimo maklaro na nimo tanan, Carl. Kay ramang kas kamatuoran, di ba? Ikaw may nasayod dun sa tinuod. Pero lantaw ang plastada nato karon mga higala. Atong gisgutan kabahin sa panubig. Atong himay-himay gyud. Giayog himay-himay mga higala. Ang iyang tingog atong gigamit, ang iyang storya moy atong gigamit kauban sa mga storya nga ni contradict niya sa mga tawo nga apil atong nga mao nga sesyon mga higala. Atong gihimay-himay, atong gisabot maayo ug unsay tinuod pang hitabo atong hitabo, Carl. Unya, ano sa asya ni Vince? Ano sa asya ni Tubag, Vince? Ganihang buntag. So, buot pasabot mga higala, nahatagan na siya og higayon nga makatubag. Diba? Diba, Vince? Pero ngano, og tinuod siya sa iyaha nga stand niya mga higala, og wa siya mamakak, kato palang pagtingog niya, katong pagtingog niya ganiha, Vince, naklaro na niya unta tutanan? Sumbungan sa katawan. Pero lantawa, sa atong hisgutan na to diri since gihimay na to unsay kamatuoran atong itabo mga higala nitingog na siya pero mabaw kayo ang iyang pagtubag. Diha nimo makita nga ang ato ang gipabalo diri sa katawhan since kato iya magumong tingog, Carl. Ang tingog puto nila ni Castillo og sa tanang pang-involve ato. Patetag pang basihan nato. Diha nimo makita nga tungod sa iyang kabakakon mga higala maglisod siya sagang sa usay kamatuoran nga atong gihapak niya. Sumbungan sa katawan. Lain kay paminaw, no? Opisyal ka ba? Kunya ikay ulo sa Kamalo o kaninanay. Ikaw mo'y nag-ulog Kamalo sa Mabinay. Ipagawas ni mong maayo ka unya di ay to dili maayo. Ang naitabo gud diri sa panubig, ang atuang nga gisaysay mga higala, muni siya mo'y history niya. Pareha na ba og Snow Factual White? man gud siya. Pareha sa kaning fairy tale na iba, Snow White. Musugutag madili ang story nga Snow White nga nikaon og apple si Snow White gikan sa Wicked Witch. Diba? Mo na story ni Snow White. Sulay og istorya nga ang story ni Snow White wala gyud sa mukha og apple. Dili gyud mo tuo ang tao kay naman mao man gyud na story niya. Bisag adto ka sa movie niya, mao na nahitabo. So karon ang mo ni hitabo pud sa panubig
nga si Bossing, siya ay mastermind ay. Siya mo'y mastermind sa panubig. Siya mo'y mastermind giunsa niya pagpahagba ang kooperatiba. Kooperatiba man to, Vince. Ang co-op. So, diri na mo nag-conclude nga magsige sa gisgot og mampasi di ay, Vince, para nga dili malingi sa tao, Kim. Nga siya ay nagpapahagba sa pawasiko nga naay dool 1 million nga savings sila, Vince. Pero tungod sa intensyon, Kim, nga ihatag sa Bais Water ang tubig nato, iyahang gipatay ang pawasiko. Sumbungan sa katawan. So, unsay tumong nga pag-analyze ba, Carl? Unsay tumong dako og faktor ang mga opisyal nga maoy makapasara ni ining mga cooperative. Dako kayo. Like for example atong Mampasi. Ilang ihapak ni Sir Berle nga pila na ka president o kon chairman ang agi. Onya atong nga time mga higala, naadunay mga problema ang mga farmers, na lugi sila sa ilang panguma. So mahitabo nga supposedly og gitabangan sila sa gobyerno kato nga mga mag-uuma sa ilang nga mga panginahanglan. Supposedly kato sila makabayad rato sila sa ilang mga utang ngadto sa Mampasi. Kaya na, Vince, kaya gina. Pero tungod sa ilahang walay pagpagabana kay naka-focus sila sa tourism, naka-focus sila kini mga project nga makabenepisyo ilahang koglingon. Pangwarta ra gyud. Pangwarta lang gyud. Mao na nga napasagdan ang mag-uuma. Onya, unsa pa may ibayad sa mga mag-uuma ngadto sa Mampasi? Di hagba ang mao nga Mampasi. Dili nimo ikapasagil ni Sir Berle nga nailisa na siya og unom ka mga chairman of the board, ang balasulon kamong mga opisyal ni adtong panahon nga wa mo pagpakabana ngadto sa mga mag-uuma. Atong siya itong patubagon. Before ana, Carla, ang probar ato, Vince, katong imong gingon nga sila mo ay nakapahagba sa mga kooperatiba og sila pod mo ay responsable unta nga motabang sa mga kooperatiba nga makabangon. Unsay probar ana mga higala? Lantawa ang pawasiko, Carl, gihagba nila. Di ba? Si Busing pa mismo gingong dili ka grabe to yahoy. Dili ka palit og krudo, Carl. Gipin down gini mga higala ang pawasiko. Pero sa istorya. Ngano man, Vince, nga nakahimo man ang ato alaging ang ato ang lungsod nato nakapagawas man lagi tag 16 million tabang sa Bais Water District nga dili man tana ato ug kanang mga kwartaha nga ang nakapagawas ang lungsod nato ang mga higala ug kanang kwartaha og gitabang nas atong mga kooperatiba atong mga higayon na hilabi na gyud sa ato ang pawasiko. Di nabuhi ang pawasiko. Sumbungan sa katawan. Pero kadto nga mga desisyon man good. And in fact, buhi ra gyud ang pawasiko. Iyang gikahadlokan ang sa pawasiko tungod kay ang tubig gikinahanglan sa tawo. Onya once nga mo expand ang pawasiko, humot ang mga chairman, humot ang mga board of directors ngadto sa magkatawan. Onya gilantaw niya nga mahimo na kuning kompetensya sa ulahi nga mga probable opponent. Probable opponent. Mo to siya ni tolerate siya, ni coincide siya ni adto nga atong study gani nga suluhon gyud niya ang usa ka lugar. Kubrihon gyud niya ang tawo nga nay mga potential mga higala nga mga tawo nga mo oy murag humot sa mga tawo, iyahan ang tumbahon daan mga higala. Wala ka pawasiko akong gilantaw god og suportahan ra sama sa iyang pagsuporta sa Bais nga ni support siya 16 million para repair nga mokusog ang pressure. Og iyang suportahan siguro karon nga panahon na 32 barangays kompleto na ta. Once nga kompleto na naay posibilidad nga naay mubangga niya atong mga board of directors sa pawasiko or chairman ba hagba gid siya. Kay ang tubig is mo og number 1 gikinahanglan sa tawo. Kuay base ang Bais Water District. Si Aprilin number 1 nga konsehal sa kuan. Nga iyang amahan mo oy manager sa Bais Water District. Bihan, no? So, iyang isakripisyo ang maong nga kooperatiba tungod lang sa iyang personal nga interes. Bihan, no? Maayo untang magisigot sa Mampasi mga higala og naagi siya bisag usara ka buk ebidensya mga gikuptan nga naay loan nga gikuha o naay mga account scheme nga unliquidated accounts kana unta parihaan lang sa kuwa gani kay makita nato nga daghan kay sila nga mga gipanggasto nga wala na magkahimutang, wala na sa lugar. Bisag usa na lang unta ka ebidensya kay og manaa man na siya. Mundang ta dire og
ang gobyerno kan o ato nga local government atong tawagan ko na ko ni caller kebe basi atong kanon kay mas importante niya nga tumong pod Vince ato sa nga tubagon Vince magnasimuha dia linya Vince mangalay lang ta atong tawagan mga higala. Hello maayong hapon. Hello Sir, may hapon sir. Sir, may hapon. Pwede na atos pulis na mukhaon ng ginikanan, sir? Sige, sir. Amo ipahatod dito, sir? Oo, dito na mo siya ma-pick up, sir, para magkuyog may paingon atos dahil ito hagdo, kay siya may nakailas siyang anak. Sige, sir. Salamat kayo ninyo, sir. Okay, sir. Sige, sir. Salamat, sir. God bless, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, sir. Daghang salamat, sir. May moto niya, sir. Sumbungan sa katawan. So, Nanay Josephine, ipahatod ka na mo sa may police station para nga makuan ka tagbuon ka sa rescue dito, Nay. Subayon ang kuan. Subayon ang dahili og sa hagto. Ayo ka balaka kay ang rescue mo willing na matabang mo, Nay. Okay, Nay. Nung Ben, ilayin kong assist ni Nanay Josephine nung Ben para nga makalakaw na si Nanay. Sige, ma'am. Amping, ma'am. Ipatod ka na mo dito, Nay, ha? Sa para police station, masiguro. So, dengan salamat to sa ato ang rescue mabinay mga higala nga ni-assist sila nato. Salamat po sa ato ang mga barangay captains nga ni Tubag nato, Kim. Ang ilaot ang makakuha patag. Salamat ninyo kay ang info is naman siya dito napita sa may dahili, so nang hinaot nga magkuha niya ron. So mula to sa ilang pagbalik ni Nanay. Again, salamat sa ato ang rescue mabinay. So bisag usa lang unta ka ebidensya Vince ba nga moy mo support sa ilaha nga claim. Nga naay illegal ta. Kay kami 100% mga higala wala mong mi gianad sa among ginikanan nga mga par. Wala may kanayang giingon nga mampasi at atong patubagon ng pod si pinalangga natong opisyal mga pinangatik paminaw. Ako i-play lang og maumani. Sumay na manglunta inya mapuslan. Lahi na ubang manglun diha. Nawala na lang. Nawala. Kitsa gito ng loan. Mampasi ba? Kita na nimo Vince o kinsay utok sa mampasi. Sakto ba Vince? Ha? Atong Osborne mga higala ha. Sumay na manglunta inya mapuslan. Lahi na ubang manglun diha. Nawala na lang. Nawala. Kitsa gito ng loan. Mampasi ba? Di ba? Nawala. Walay return of investment. Kitsa may nakabenepisyo na. Isa lang, dili ang katawan. Ang ato manglunta ang nakabenepisyo ang lungsod. Ito nakabenepisyo na lungsod mga higala. Sumbungan sa katawan. So guys, got siya o gilon niya kay Terminal Complex. Sige kuno, itudlo kuno og kinsay ordinaryong tao nakabenepisyo anang Terminal Complex. Di ba kamura man gyapon diha, boss? Namoy niyo bisita ninyo, boss, diyan ninyo. Tutulog mong tamas ginawa diha, walay bayad. Musulod po kas Terminal Complex, pabayaron ninyo. Ato bitaw spring, boss. Inyo man, di ba? Asa man dapit nga ang mga kaigsuunang tao na to, Vince, nakabenepisyo anang Terminal Complex. Kana ayaw linglaha ang tao. Dili man gud mi pareha sa una, boss, nga gagmay pa mi madala ra mig istorya ninyo. Sumbungan sa katawan. Ato sa ibalik Kim, ato sang ikuan Kim kay ato subayan kadali ha. Kay ila manggong gisumada sa ato karon. Paminawa Binsa pasabot nangutang si Marcos. Puma ni Marcos kinsa to? Corey o ilang gi-plus? Si Corey Aquino. Puma ni Corey? Si Ramos. Plus. Si Ramos. Utang ni Ramos. Gloria. Utang ni Gloria. Noynoy. So i-plus irang ba dahil Noynoy. Doon mo na i-presentar ni Duterte karon nga mo ni utang tibuok Pilipinas. Nga kang Duterte daw. Sama rin na karon, no? Panglingla gyud. Yes. Panglingla daw, Vince. So atong balikon mga higala, ang tumong niya nga ang utang ron dili nimo i-blame ni Marcos, di ba kay? Atong Osborne. Kung gisumada sa to pa pasabot nangutang si Marcos. Puma
Human ni Marcos kinsa to? Cory, o ilang i-plus. Si Cory sunod. Human ni Cory, Si Ramos. Si Ramos tulo na ka presidente. plus utang ni Ramos. Gloria. Utang ni Gloria. Utang ni Gloria ikalima. Noy. So ikalima. Iran ba dahil noy-noy? Diyon mo na i-presentar ni Duterte karon nga mo ni utang tibuok Pilipinas. Nga kang Duterte daw. Sama rin na karon, no? Panglingla gyud. Panglingla daw. So, ang utang, dili dapat ibahid ni Presidente Marcos kay... Ang iyang tamong ato, Carl, nga, dili bahid ni Duterte, ang utang ni Marcos. Ato yung Marcos. Kaya gikan gitong Marcos tong utang, Dili, ang tumong niya, Kim, is ang tumong nila, nang lingla daw ta. Kaya giusa daw nato ang utang. Gikan ni Marcos nga to kang kuan Duterte. Mooy gihatag ni Duterte. Gipabaylong Duterte nga mo ni giblame si Duterte. Giblame si Duterte nga mo ni utang ni Duterte. Mo yang tumong. So, ang point na anak mga higala, sa ato pa ni, ato ta sa Mampasi. Si Marcos moy si Papa. Si Cory katong abogado si Kadalin. Diba? Anthony Kadalin. Attorney Anthony. Ang si Ramos, si Barona. Si Konsehal Barona. Tapos so on pa na. So si Caleb, Anthony pa. Napa si nung Caleb. So but pasabot, dili nimo ma-blame ang una. Ayaw i-blame ang una. Kay ang pag-declare og bankruptcy siguro sa atong nga time, wala naman takabaluan ng time kay si Bossing raman mo'y nagbuhian ng isyu kay para lang yun mabahiran ta og sayop bench himuon ta bang daotan kay nahadlok magud siya nga mabanggaan sa pagka-mayor kay nangambisyon mang pagka-mayor. Wa bay kalatuhon mga higala ba hakog sa posisyon. Kay sa panahong dili na ni mayor mga higala 100% sulod gyud shoot gyud ni siya mga higala sa persuhan. Shoot gyud na siya. Samot na dagway og kami gidagway. Shoot gyud na spuan. Muna nga nabalaka siya. So nabalaka siya. Bisag wala tay plano Kim. Pero nabalaka siya. Muna na ning kamot siyang tirada na to Vince. Pero tanawan ning kita nga kabalo mo gutang wala taan na mga butanga. Sige, labay na mo. Antod, asong labay na po siya og 1 game. Labay na po siya og kaning atong timbangan sa Kopras. Dili maayo, di ba, Vince? Karon lain na po. Napoy kabilya na po isgutan nila. Bisag unsa na lang i-fabricate nilang istorya, Kim. Para lang yun nga ang tao, dili ganahan. Naasa yung statement, mga higala, mga kaigsuunan, kabalo mo, o unsay kinaiya nila, o kinaiya na mo, nangampanya na. Sumbungan sa katawan. Nangampanya na siya, kaya kinaiya na may tandiyon. Wala na ang gitawag performance game. Lahi ang attitude, lahi ang performance game. Nanood. Ha? Naay attitude, pareha ni Duterte. Attitude niya. Isog kayo. Prangkador. Prangka siya. Pero siya ang performance game. Mayo. Alabanan niya ang mga pobre. Naay mga maayo. Naay attitude po nga. Sobraan ka maayo. Kanya di ito sawa. Sumbungan sa katawan. Ibalik, Carl. Paminawan ninyo mga higala ha. Muna itingog nila. Kaila manggong gisumada. Sa ito pa pasabot, nangutang si Marcos. Human ni Marcos kinsa to? Cory, o ilang i-plus. Human ni Cory, si Ramos. Plus. Gloria. Utang ni Ramos. Gloria. Utang ni Gloria. Noy. So i-plus Iran ba dahil noy-noy? Doon mo na i-presentar ni Duterte karon nga mo ni utang tibuok Pilipinas. Nga kang Duterte daw. Sama rin na karon, no? Panglingla gyud. Yes. So sila din ang lingla, no? Dara ha? Lingla ginakay, gano? Dara. Kana nga yang gisgutan mga higala. Unsa gobyerno, di ba? Gobyerno. Ang Mampasi gobyerno dili. Cooperative ba? Muna siya gitawag, Carl, irrelevant comparison. Nata gitawag mga higala irrelevant comparison og naa kay imuha nga ikumpara nga usa ka butang sa butang nga lahi kayo apan imong lang gikumpara silang duha. Irrelevant comparison Vince ngano dara. Talking about loan mga higala. Kaning pagpangutang. Ang kooperatiba mga higala o kinahanglan mangutang ang usa ka kooperatiba, limited na ilahang kwarta nila Vince. Ang ilang internal nila nga funding o financial status nila mga higala within sa ilang cooperative lang na. Wala sila lang funding na Carl.
gawa sa ilaha nga kaugalingon nga mo-generate sila ilaha nga income para mabuhi ilang kooperatiba. Di ba? And commonly, daghang mga kooperatiba mga higala nang nahimong bankrupt tungod kay wala naka-revolve ang ilaha nga fund nila. Nakapangutang, wala ka income. So eventually na bankrupt gud ang mao nga kooperatiba. Relevant comparison Carl nga no. Guys good siya loan sa government. Ang atong gobyerno mga higala tungod kay pirming gakuha og buhi sa mga katawhan, bisag naay ga-exist nga mga utang mga higala, kanunay nga gatubod ang kwarta sa gobyerno Carl. Kay kanunay nga gakuha sa ato nga buhis. Irrelevant comparison mga higala kay dara ang atong gobyerno unlimited ang iyang funding Vince. Ang ato ang kooperatiba limited ang iyang funding. Dora, og nahitabo mga higala nga sa first palang daan ng loan si Papa o pananglitan Carla ng loan si Papa atong mga higayuna unya gisulod si sa bulsa o sa isulti niya Carla. Correct na to. Dili nang loan si Papa, dili ang kooperatiba. Ang kooperatiba. Which is ang chairman si Papa. Ibutang to Carl, granting nga ng loan ang kooperatiba under sa chairmanship ni Papa mga higala ug ng loan. Dayong sa isulti nila Carl nga sulod shoot sa bulsa ni Papa. Wala na kapahimulo sa mga katawhan kundi tungod sulod direkta sa iyang bulsa. Ug ato palang daan mahigala given the fact nga ang usa ka kooperatiba is limited ang iyang funding niya. Dili na siya ka-revolve. Wala na siya revolving funds. Wala na siya revolving. Ang iyang financial status niya mahigala mahimong hagba. So paghagba first pa lang nga mupuli niya maglisod na og coop up sa mao nga kooperatiba Carl. How much more ang ikatulo, ang ikaupat, ikalima, dugay rang nahagba unta ang mampasi. How come nga nagpila na ka mga chairmanship ang nahitabo usa pa na bankrupt? Layo na kayo. Pila ka years Carl? Gikan mga roughly mga 12 years. Kay 2 years in every chairmanship man. Ako pong layo na kaayo. Unya dito gyapon ihapak wa tay mahimo ani mga tawhanang mga gala kay bisag unsa ka tarong ang mga panghitabo tuyokon gini nila kay wan mas sila ikahapak gid Carl. Ako pong nasabtan sa ilaha nga statement Carl is gusto niya ipalabas kay nakita man gud niya ang mga tawo ni reklamo nas kadako natong utang nga 200 million plus. So iyang ipalabas nga gikan pa sa Karupo tumapan ang utang si Roto hangtod sa Kapiktoy. Dayon ngano kuno nga sa iyahar nga sa Duterte ra i-blame tanan ng utang. Pero sa tinuod lang dito man sa imuha nagsugod ra nga term ang pagpangutang na utang pagpangutang. Sunod. And in fact no, niya pagano si Loverboy Carl. Imong gipahangyo to si Konsehal Boyet Emperado nga paraygon si Konsehal Sinda nga mupirma ra si Konsehal Sinda kinibabag unta siya ang terminal complex. Kumbaga man to nga time. So dili nimo siya ma-apply sa time ni Marcos, Gloria, nila ni Kuan. Kay kana siya nag-start na sa imo nga termino. Ang utang. Ang cumulative law nang iyabot sa bot, ma-cumulate ni ang imo nga kuan. I-divert niya ang statement gud mga pinangatik paminaw sa main yun nga issue. Muna diversionary tactic gisulti. Ang main issue is ang loan. Wala ta maingong illegal ang loan, legal ang loan. Pero siya pa istoryahon, legal ang loan. Normal maginang mang loan. Ang problema sa mabinay, mo ni imuha nga diversionary tactic nimo. Ang problema sa sa imong administrasyon, gitudo nimo og loan. Gitudo nimo og loan. Substandard pa nimo mga proyekto. Aside ana bes, gitudo nimo og loan na abot sa punto nga kaming mga magbubuwis dagko na kay mig buluhisan tungod sa imong pagpangloan kay apason man gyud ang interest ug ang iyaha nga capital. Di ba ni correlate na Carl sa katong sa 6 levels of communism no? Nga hot doon og utang taman ang imuhang lugar mga higala nga mabaon sa utang ang imuhang lugar nimo kay sa panahon nga mabaon sa utang imuhang ang imuhang lugar nimo mga higala musaka ang tanang buhis. Pagsaka sa buluhisan sa mga katawhan ang tawo nga gakalisod padak-an pa ang iyang buhis niya masamot siyang maglisod. Daraging the result unsay result? Tanawa bisag mamaligya na lamang ka og bisol. Unsay buhaton Vince? Palukaton kay permit.
mamaligya lang kag kamatis, bisag purely kamatis lang imong ibaligya, unsa may buhaton kay pabayaron ka sa imuha nga area nga nagnarkas kilid-kilid og 200,000 ang bilo imuha nga income, wala ka ana. Dapat yun mga higala, pinakataas sa Negros Oriental o Sidula, kita mga higala. Nabinay. Kaya nga naman, kita'y pinakataas og utang nga halos dili makaya sa ato ang lungsod. Unsa man ni mga higala. Dapat yun, nung unsay klaro kayong pagpamakak mga pinangatik paminaw, matud pa niya, wala ta magsalig sa atong era. Nganong wala ta magsalig sa atong era? Nga wala man gani tay trust fund karon, ato ang DSWD nabay makakuha dia. Sige kagungkong ang ato ang DSWD. Onya karon mga pinangatik paminaw, ang gisaligan sa pagbayad sa atong utang mga pinangatik paminaw, ang ato nga era. Ano kung mingong ka nga wala ta magsalig og era? Sumbungan sa katawan. Gibuyag naman gana siya, Carl, sa COA. Nga laliman ka magalang sa ato ang development fund nato, instead nga maximum of 25% lang ang dapat mautang sa usa ka lugar. Ang nahitabo sa tuwa, 75% ang utang, 25% na lang nabilin para sa tuwa nga kaban. Sumbungan sa katawan. Duha pa, Carl, kabahin about loan, Carl ba? Mayon siya nga sakto ang iyang pagpang-loan mga igala. Mismong iyang kauban. Karon nga na events, lover boy. Unsa may sulting lover boy, Vince? Nga og mangutang ka og mahimo nga kanang kutob lang sa imong termino. Parihara ba ng pamilya mga higala? Try imagine. Imong ginikanan, mangutang siya. Unya, nakita pagpangutang niya, gitudo niya pangutang taman. Hantod niya ikaw ang anak mag-apil na po kag bayad siyang pagpangutang. Maayo ba ron? Sumbungan sa katawan. Mangutang ka kanang igora nimo? Ang pait pagyud, Carl, karon kay nabulyason naman siya, naugaw na siya sa mga tao tungod ana. Iyahang ipalabas sa tawo nga dili ra na iyahang utang ng 200 million. Iyaha pang gialangin silang katong mga previous administrator nga supposedly sa iyahan nga time na nagsugod ng dinagkong utang. So, namahid na siya. Namahid na siya. Grabihan, no? Sumbungan sa katawan. Pero lang tawa, unsay diversionary tactic, Carl. Iya nga gitumong sa pagpangutang ra. Pero actually, ang issue anay mga higala, lang tawa, ang dako nga issue anay mga higala, okay man ang loan. Loan is legal man na, Carl. Kay, kana siya para manas pagpalambo sa mga lugar. Wala ko'y gaingon nga illegal ang loan. Pero doon na, ang punto ani Carl, ang usa ka lugar mga higala nga kanang tarong nga pa sistema, ug mangutang man siguro siya, siguro doon niya Carl nga ang katong iyang inutang niya mahimong efficient, mahimo nga kanang makasave siya nga maayo og resulta ang iya nga tumong sa iyang gipangutang, Carl. Naayo return ba atop sa iya nga giutang. Pero lang tawa, Carl, unsay ato diversionary tactic niya mga higala, iyang gilid hisgot siya kabahis loan. Nga isgot siya Vince nga unsa kadako ang kuan katong gikan pas katong mga nangagipang mga pamunuan may nang kuan karon siya mo oy pa claimon sa dako nga loan, Carl. Dili na mo isyu ang dako nga isyu karon kanang imong gihulam nga pila ka minilyon ang atong utang nato nga nagpasaka sa atong buhis apan kanang imuhang giutang nga kami mo'y gabayad apan nga mo ang gibayad na mo paraan ng buhis patubang sa imong bulsa kay ga-constructanan ana. Sumbungan sa katawan. Wapay labot siya komisyon ana. Wapay labot siya komisyon. Tanawa ang gitawag tuduhanay nga loan mga igala. Next year matud pa niya mahumana ang loan nato sa terminal complex. Pagkahuman sa loan sa terminal complex wala niya gisugid nga pagkahuman og loan naa na po'y 96 million. Nga another na po siyang balayranan nato mga igala. Pastilan. Which is ang collateral mga igala nga to ang era. Ang era mo'y mubayad ana. Nakaroon ng pondo na po nagtrabaho kinhutdan ko ng budget. Tanawag unsa siya ka panglinglag gilinglag itanyag tamas ginawa. Bigling lang yun. Manay klarong linglag. Wala niya gitugan nga pagkahuman og bayad sa 123 million naa na po'y 96 million. Another kalbaryo na po nga balayranan sa atuwa nga lungsod Kim ngadto sa land bank. So naklaro na to Carla, kanang kalbaryo nga kuan kanang kalbaryo atong gingon mga igala nga balayran sa lungsod. Kita mo'y mubayad ana. Kita'y mubayad at the same time makasaka na tanan ang mga balayran na nato ang income commission bench asa paingon bench
Tawhay kaayos busing. Hayahay kaysa nang inabuhi ras dumagiti. Sumbungan sa katawan. Onya, mag-arinan diri, magpakita sa kabilidad nga mga sayop ta, kitang nagtanaw sa sitwasyon sa mabinay, nga dirita nang inabuhi, kita pahimuong sayop. Sumbungan sa katawan. Imagine na mga higala, ang komisyon kung maghisgot og kanang komisyon sa ingan-anang pagpangutang mga higala, is open na karon. Standard man na. Standard man na nila. Dili man na malilong po niya nga. Maugi na hitabo. Og muutang kag 100 million mga higala. 30 milyones anak sulod imong bulsa. Sumbungan sa katawan. Dayon pila ka buka tong pila ka million ang atong utang diri ka. 100 million plus. Pila 200 123 plus 96 million Medino ni mo na. Ibusa butang ko na to. Arata round down lang tang mga higala 200 million. Ang 200 million, ang 30% 60 million yan na. Sulod na diktas bulsa ng 60 milyones mga higala. Kasi istorya niya na to mga pinangatik paminaw. Raf o kaning DJ Benz, adtuan ninyo kay kamo mga bakakon mamo. Correct yun. That is a direct quotation, bakakon dyan. Adtuan ninyo sa treasurer's office, adtuan ninyo sa accounting office, no? Kay bakakon ta mga higala. So, dagan na data ni boss. Sumbungan sa katawan. Magama na tag-organisasyon na di. Sumbungan sa katawan. Dagan na data. Usap ka. O sa butisyon na to, murag ikaw yung chairman. Dagan na ta. Sige. Raf o kaning DJ Benz, adtuan ninyo kay kamo mga bakakon mamo. Correct yun. That is a direct quotation. Sige, pugs. Ipog tubag-tubag ning bayot. Sig tubag-tubag ning bayot. Akon John. Adtuan ninyo sa treasurer's office, adtuan ninyo sa accounting office. Naingon siya accounting office. Kung sabo man nimo na accounting, di gani mo hatag. Muanha ra gani mi nga pangalan ra imong kwaon. Di magani. Harason magani ko nimo. Sumbungan sa katawan. Daghang pamaagi yung sa pagkuha sa details. Ay na lamig tudlo kay gulang naman gud mi. Abalupon mi ana. Kay balupon mi ana boss. Nga tanang mga ahensya diri, kontrolado nimo. Kap mi mayon ka nga research. Mo ganing perting panubag nimo ron kay pinahagyan nimo research na mo. Sumbungan sa katawan. Gani mo ang mga ebidensyang na dili din research boss. Anya, naigi inabita sila istorya mga higala. Gatago daw ta sa atong panimalay. Magpuyo kasi mong balay. Ug dili ka magawas, tago din na. Unsa may tawag din mo? Angay gani kang malipay nga kita gapundo tas balay. Dili talaagan. Diba na itong ron, mandatory man ron, nga stay at home, buwa lagi importanteng tuyo. And aside bu ana Vince, kung may mga higala. Gikan pas pagka tao na mo. And sa mga pamilya tibok, amo na nang kinaihan good Vince. Ikaw mismo na hayop ka Vince kay sood ba na mga higala sa Vince Carl? Carl no. Mga higala, kami sa mga pamilya namo, sukad pas pagkabata namo, wala gud may gianad sa among pamilya nga magsige laag o kita ni mas gawas man ang niagi pa bisan pagkatong panahon wala patay radyo diri Vince. Kanang panalag sa kay may tabo nga makita kag ruwis nga nigawas sa balay. Nya kanang gitawag nga tago. Kana bang adto kas laing lugar ni tago ka. O nagpundok kas balay dili na tago. Ko galing mong balay, nagpuyo na. Ang dalawa. Sugod mo. Ano mo mong kabantay mong nagtago ga iring-iring gid ay mo. Ang dalawa. Kita ni mga tawana. Inyo ha gid ay nagiday mo planong daotan sa mga ruwis gid ay namo. Dili man. Ano kabaloman mo nga naragapundo din Tanawa mo ko ni statement no. Sino ni mo? Raf o kaning klaro Raf. DJ Benz, adtuan ninyo kay kamo mga bakakon mamo. Correct yun. That is a direct quotation. Sige, sabat-sabat gid bayota. Okay ko man na imong sulang ron sa charcoal paste. Dili, wa magyud ko manapat pero murag kasagpan di ko ay panahon na. Ano libo ko niya Carl no? Kay karon pa kamera ka kabantay ka Carl na tingala ko sa kinsa tong istorya kay ug maglanta ko sa iyahang kuan katong naay mga gipang post bitaw last time. Maglanta ko sa iyahang naong niya. Gulang kayo. Pero gulang kayo. Yang ug mo istorya siya ang iyahang tingog bitaw niya may galaw may buot. Ay,
Name insider Carlo. Good PM Sir Carl. Ang tubag ni Busing layo raman kayo, mamahid man siya. Mura man si Busing og bigal. Nakalukdo og hugaw iya pang sawilik. Kay mga lahig man. Nya wala mga kamatuoran bisan usa ka kamatuoran. Ayaw lang basa ako number. Og mayon ang tag kinaiyang bigal. Bigalon yun na. Ano siya, butakal. Pagka bigalon gina siya. Bigalon gina siya. Pero kanang iyahang mutubag, dili man pagkangalang tubag mga pinangadik paminaw. Marabag ilang tanas mga tao diri Vince. Marabag kato mga wala tay mga buot mga pinangadik paminaw. Nga basta mutubag na okay na, di ba Kim? Yango na ta. Kabulo po na mo binag-binag. Tanawa ng mga texter Kani mga texter mga higala. 1/8 ra na sila sa naminaw na to, Kim. Oo, tinood. 1/8 ra ni. Og sa piso para mga higala. Total nga naminaw gyud. Mas jutay pa nas 25 centavos ang naminaw. Gidaghanon volume mga higala ba? Kaya natin mga kaigsunan na to nga naminaw lang sila, Kim. Dili sila mo text, di sila mo tawag. Pero ang nila naminaw sila, mo binag-binag sila. Og unsay insakto. Ani nga dapita, dili pagkangalang mo tubag ka, okay na, pare atong baka, Vince. Unsay ilang tubag, Vince? Kasuhan ta, kay gihisgutan ang baka. Tarong ba di iron nga tubag? Unya, detalyado daw ang pagtubag sa baka. Detalyado na pagtubag. Kay gisulat man ninyo, dayong inyo ang pabasa ninyo sa mga livelihood leader nga inihang ipalabas nga tinuod pero di ito inyong radang mugna ninyo may minting tawhan niya natubag na daw nganong hisgutan pa nawa po mga tawhan ay nako ang tubag ana iuli ninyong baka diya may muundang tinod iuli ninyo na sa mga tawo sa mga katawhan o kung mag-uuma nga para yun na nila di na maglagi Vince katong imo ang story Vince nga pangutanon siya bisag unsay pangutana ang tubag abtik anya gipangutana siya mga igala ayan tubag abtik di pagkaman miyon siya nga ay nagpangutana sa bato kay nitubag na magug abtik nimo ang kawaita para sa manare maka-storya, maka-tubag nila, enough na nila. Regardless og unsay sulod ilang tubag. Naim insider Sir Carl Benz Kim, naminaw ko alas 11. Kamabaw og makaulaw explicar about tubig. Kay kuno si Garces kuno LGU sa una gihatag sa Pausico. Kay di kuno sila makasarang sila mga LGU. Kauban ni Garces og Mayor Kabusog dili man gud taon mauwat. Tan-awara. Unya wala nila gisulti nga kato card requirements to sa Australian government. Murag iya pag ipamahid nga na si Garces ato nga time sa ilahang pag-turnover nga tos bayis wa naman si Garces ato. Katong gikan sa Australian government nga sila ni Garces mo nag-create og kuo para montar ng Pausico ato nga time si Garces apel siya ato. Pero katong ni turnover na sa bais wala na si Garces ato nga time. Kumbaga mo na sa batang gamay mga higala nga mamahid na siya. Para nga maingon siya ba naman si Garces ato nga time. Panglingla ka mo klarong ng lingla boss. Wa naman si Garces ato nga time itong pag-imbitar nimo sa bais sa pag-claim sa kuan o kung pagpuli niya sa Pausico. Anya kamo pa may katungod mangisog nya kami diri imbis kami moy angay mangisog anang inyong gipangbuhat Kim pero among tawag ninyo Busing Gregoriapol Busing pinalangga dapat minsay ganun maayo man tong pag-turnover sa mga LGU ngadto sa Pausico kauban ni Garces ug Mayor Kabusog kay ang abot sa Mabinay man jud pero karon ang abot sa Bais Water District na adto na sa Bais noon pordoy na Mabinay in taon tinood nya grabe kayo no kay gilingla pagid Carl nga ang kwarta kuno sa Bais mga higala ang ilang income sa tubig ngadto sa Bais nya ang income kuno dire sa Mabinay tos kabadkalan wala niya gisulti nga ilag yapong account sa ilang bangko panglinglar gyud mga higala marabag sa mauwat ra ni ilahan tirada ron nay minsay dire Carlo murag karniro ni Isboy Baka ya dako di ay baboy bantog rang kusog mukaon lechon dire si Mukdongon
Abab gini sa mo nito, Vince. Abab gini. Sige ba? Para tagbaw sa kuwan. Gibantayan kita isang kaka. Kabantay gini sa ka. So, mga pinangatik paminaw, extended until 2 p.m. mga pinangatik paminaw. Kaya ito mong itong panawagan sa kanina. Salamat kayo no, sa rescue sa tuwang tawag. Aritas mga mensahe bin sa tuwang paminaw, mga pinangatik paminaw. Ato pagsubay lang man sa mga pangitabuin. No need naman po nga ato ang i-recall po ang pangitabo sa tubig kay I know nga gitagaan gitog oras sa mga kaigsunan kay tanan nga tao sa Mabinay interesado kung sa gipangitabo sa Mabinay karon mga panahon na may galan natubag na ning ato ang mga pangutana game sa una paw kayo blurry kayo mga igala nga ato ang pananaw og unsay nahitabo pero karon tataw sa atong mga kaigsunan nato tanan klaro nga may sabotaheng nahitabo kim onya kinira po day atong pinalangga nga opisyal mo'y gaulo sa tanan nga mga manayon ni Nanay Josephine ganina nga gaulo sa tanan kamalo nganong nahitabo ning ato nga panghitabo karon. So nay mga mensahe diri ato ang basahon mga igala. Tama na atay freedom nga nagpautwas ug unsay atong naaguman dili ta magpakabuta bungol kay nasayod ta na nagkauswag man Mabinay og nagkagrabe ang mga pagpanglupig sa atong namo pagpanlupig sa atong namunuan kay gusto niya magpakadato diri kay bisan gagmay ng mga abang sa mga di na kay ko na kumasa dai mensahe diri Carl sa tiwasan kay Vince sa wala yung mensahe mga pinangatibo minaw. Tama ka sir, pagloan sa Mabinay siya una ang nabulahan kay suod man niya Tagalanbang na ay komisyon unya siya pagyod ang nagkontrata labang katunga napunta sa iyang bulsa uwaton man alam na dis tinuod yun nasa komisyon siya pa ni kontrata unya wala siya puhunan sa balas graba mga igala kay gikubkub man niya Kim nga wala siya ipagpanangid siya raman tanan Vince siya untay mo dakop sa pagdakop siyang kagalingon so lain mensahe Vince nare may hapon mga sir ipaklaro og briefing ni bossing ang iyang gipangbayran nga mga tawo nga miyembro sa Mampasi kay lain-lain ilang gipang storya kay storya ni Henry Kabusog 5,000 og mga grocery din ag katong usa nga ni istorya nga taga Inapoy daw 5,000 o pulo kasako abono lantaran na jud ang butbuto ni Busing. Grabe no. Di gina mag-abot Vince. Basta og binakak mga igala. Di gina mag-abot. No. Pero kanang purely nga na experience nimo abot yun na. Bisan paglaing tao mo ay pa storyahan para na usa ka bond paper Vince ba. Bisan pa og mga unsang klaseng tao Carl bisag taga-asa pa na sila og naay usa ka buok papel diha nga bond paper puti og color. Pangutan-o ni mo na mga igala kung sa'y color anang banpipera. Basta o dili lang color blind. Pero usually, di magani yun maka-cause o kuhan. Kaya wala may color ng kuhan. Absence of kuhan mo na. A presence of all light din na all colors mo na nga mo white siya. So, bisag din sa pang tao pangutan-o na may puti gina siya. Kumbaga, kuhan mga pinangatik kami na ang gusto lang din ni Bossing mapahiran o kuhan na nga to ang pamilya ba. Bahid o illegal nga buhat pagpangapar kay parang yaman kong gi-estimate ni daan nga sa 2022 base na imudaga na mo so kabalo naman ang tao kung sa iyang kinaiya so may nang mamahid sa daan yahang gubo ng atong pagkatao aron nga ang tao mo distansya po nato uy lain man day na sila ni Carlo lain man day na silang Consial Burley. So, muna ilahang nga tumong nga mag-fabricate silang istorya. Bisag unsa na lang yung ilang istorya para lang yun nga ma-daot ang ato ang kredibilidad. But still, kita confident man ta mga pinangatik paminaw nga wala mo ta magbuhat og daotan kay in the first place Vince, private man ta entity ta Vince. Negosyante raman may mga igala. So, wala may gipanglupig nga mga tao kay wala man may atraso sa isig ka tao kay ang kining gobyerno guta nata sa politika basta manglupig ta sama ning gibuhat ni Bossing nasi atraso sa tao so karon ang tao ni react na mo nang malukop siya og pamahid Vince
Namin sa yung mga DJ hilasan jud ko maminaw ni Bossing nang hugas jud sa iyang mga kamot. Kinsa may pamay ulo sa kamalo kundi siya. God bless padayon sa inyo. Nasugdan kay mo support rami from USA. Wow, salamat ha. Unahan sa abi siguro. Mudawat ang color, Kim. Mudawat ang color while nga kuan mga igala no. Padayon ta sa ato nga programa. Padayon ko muna minaw sa ato nga programa Sumbunganan sa Katawan. Happy watching nila ni Bitchel Baldado, imo nga friend Vince, ato nga friend. Yes. Sila ni Glenn Aboso Gimaras, ni Arnel Caceres, Duna Balderas, ni Asel, ni John Joseph Jaime, og ni Yanyang Providencia ko ang amiga nga suod nga classmate. Naway misay dire. Kana si Bossing mura nagpositive sa COVID. Mga lahig di padakop sa mga frontliners bisag ikontra ni dili padakop sa frontliners. Bisag ikontra niya kanang buang diha sa Tiangge karong eleksyon adto rami mobutar maayo pag maglo. Dili siya klaro na kay. Naidugang misay dire Vince Carl. Mga sir kana bas Bossing samot nas Kuya Ed o kauban ng mga tigpamaba magsigi o gamit-gamit og mga technical words para arong ingnon nga naay natun-an og naay sulod ang utok. Apan sa mga intelihadong taong maminaw nila, klaro gyud kayo mga butol na sila sa ilang pag-eskwela. Actually no, kana og minlay nimo pagpanibya murag kinanglan jud sa kagwan ana bang adi na lang ko mubungat istorya kay sala na punta. Ay na lang dalawa. Ay nga na po ni sila nga, underestimate na po ni sila. Adi na lang. Itong oras mga igalan, na 9 minutos na nakalabay sa alauna. 9 minutos na lang para alas 2 sa kamuntuhon. So Vince, mabasa na mga pipila na lang ka mga mensahe before ta mo end sa ito ang programa. Padayon ta sa itong programa, ug mga pinangadik ko minaw. At ito pag-eskutan ni, ito ang mga issues nga wala na ito matiwas pagkakaroon. Sir, diri sa Tara, waay man gid kami makadawat og sap. Ang amon o pod raman langan kami waay man makadawat, sir. Nakatunig sa sapa siguro na isa. So, mula scholar ta, Kim? Kim, mula ko ta kadawat og caller, Kim? Sige. Okay. So, tawag sa ito ang call line para ito ang may nabi ang inyong mga tawag. Natin itong caller sa itong linya. Okay, hello, mayong hapon. Mayong hapon. Yes, ma'am. Mayong hapon, ma'am. Sa itong ikalagad mo, ma'am? Katubang ba? Inyo ka bang ay, sir. Yes, sir. Wani, kanang magpaila lagi ko niya, Sir Carlo, nga tagabutong ni, kanang wow, salamat, sir. Idol din sa RFM. Wow, salamat kayo, sir. Kanabang ato abang ba? Kanang mga problema din inyong dislutan ng atuan tubig diya sa spring ba? Oo. Puti mang pagkabuto na ng pais, diha puti mang mupalamig istorya niya. Kanang pwede do kay Sir Carlo nga ako rin ipabati ba sa mga katauhan ba nga idol sa RFM? Sige sir, go ahead sir. Ako rin ipahibalo sa idol sa RFM, nasayod naman kita, gikan ta sa iyahang pagka mayor sa gikan ta gid sa iyahang pagka Sir Carlo kay Sir niya na diri ginagatubo sa Lumbangan. Oo. Ang amo rin problema sa Lumbangan. Oo. Tubig yun. Kay bisang gani si Dong Carlito, ako na ginang giduol. Kay kami diri sa Butong,